风。 Amen. Hallelujah. tublak blakbag atong buhay Diyos. Amen. Kay ang atong ipabot megson, son, the last trump. Amen. Ingon ng Biblia. Amen. At the last trump. Amen. The dead in Christ shall rise first. Amen. Hallelujah. O katong mga naakang Kristo, nga mga buhi, alid-an sa lawas, kadili marunutun. Amen. Hallelujah. And we are living right now. Amen. Hallelujah. Nga din, hallelujah. Amen. Nga ang last trump megson. son, sa tong panahon karon Megson mao no? kini ang katapusan nga mensahe sa panahon and then hallelujah amen mahuman Megson kini ministry sa gentle ni apostol Pablo then the salvation Megson and the atonement is been been given Israel hallelujah amen ogla wala nay panahon Megson sa gentle dispensation because kuao na sa Dios Megson ang iha mga pangasaonon Ang atong ginesgutan, Megson, is all in the Bible. It just needs Megson a clear understanding Megson Hallelujah Amen Because ang Biblia Megson hangtod karon bisag mabasa nimo litra por litra God has, yes. Ang Dios lamang ang adunay karon nga kung kinsa lamang inyong tugutan nga makakita sa tinuod nga pagkakita o makasabot sa tinuod nga pagkasabot kay dili na, nakakita, makakita Ingon ang Biblia Hallelujah May yun ang pagkaingon sa gisultin ni Isaiah na doon sila yung mga mata apan dili makakita. Adalah sa mga dunggan apan dili makadungog because God is talking about spiritual hallelujah blindness. Amen. Amen. That's why adunay gitugot Megson. Daghan man nakabasa sa Biblia pero nganong gamay ra man Megson ang gitagaan ug tinuod nga pagkasabot. Because it is the sovereign power of God. Amen. Hallelujah. Apan adunay gipili nga katawhan ng Dios ning talita po sa kapanahonan. Amen. Nga gihatag sa Dios Megson ang tinuod nga paghubad sa iyang tinuod nga mga pulong. Isulayan kini sa yawa Megson sa pagkaon Amen. Gisulayan kay Sayawa Megson, sa pagtabon ang tibok kamaturan. Ganit gisulayan ni Megson, sa pagpatay ang kahoy sa kinabuhi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dapat ninyo ng propeta sa Diyos. Ano na yung sakabutang na dilipidi kanon Mekson ang mamatay. Mao ang kinabuhi sa Diyos. Okay, ang Diyos, siya ang eternal. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. As promised, Megson, I would like to have a uh, Gitaog Megson, part two sa itong series, Megson, the restoration of the bride tree. Amen. Hallelujah. Amen. The locust invasion. Amen. Praise God. Ang ato nga, ang ato ang itawag, Megson, inspiration. Gikan sa wala sa Prophet, Megson, the restoration of the bride tree. Amen. Praise God. Again, we are going to read the book of Joel. Amen. Chapter 1, verse 1 to 4. Praise God. Iyon, Megson, ang book of Joel, Megson, chapter 1, verse 4. Ang pulong ni Jehovah nga midangat kang Joel ang anak ng lalaki ni Petuel, pamati, pamit, pamati ikini, pamati akini, kamong mga tigulang nga mga tao o mga tao o patalingho gitanan kamong mga pumuluyo, hallelujah, sa yuta, nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw, kung sa mga adlaw sa inyong mga amahan, suginli ninyo ang inyong mga anak, mahitungod nini, pagasuginlon pag sa inyong mga anak, ngadto sa ilang mga anak, o sa ilang mga anak, ngadto sa, hallelujah, Selain kaliwatan, katong gibiaan sa, sa ulod, nga dangaw-dangaw, gikaon sa dulon, katong gikaon, gibiaan sa dulon, gikaon sa lukton, o kang gikaon sa, sa lukton, gikaon sa ulod nga hantataw. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Amen. Correcting verse. Joel chapter 2, amen, verse 25 to 26. Nagsa nag nagsaad ang Diyos may -so, no? Praise God. Amen. 25. Og akong pahulian, alang kaninyo ang mga tuig na gikaon sa dulon, sa lukton, sa ulod, na hantataw, ug sa nga dangaw, ang dakong Akong dako nga panon sa mga sundalo na akong ipadala sa inyong taliwala og kamo mga on sa kadagaya og mga tagbaw o muragadayig ka mo sa ngalan ni Jehovah sa inyong Dios nga nanalangin sa dakong kahibulungan kaninyo o ang akong katawahan dili na gayod pagpakaulawan. Ang Dios mga sa mga pulong, mga ampo ta. Langit nun ang mga Diyos, tag sa tanang mga butang. Hallelujah! Lord, namang ipasalamatan ikaw nining matahong na kabuntagon. gani-inong Dios tungod kay... Hallelujah, ang tinguha sa kaaway ginong Dios nga mamatay gayud kini klase nga e kinabuhi nga matanggal ginong Dios ang among kalipay diha sa pagpangalagad kanimo. Lord nga matanggal ginong Dios ang mga butang nga magpasundaya ginong Dios kung unsang imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Apan ginong Dios, dagang salamat tungod kay ang espiritus kadaugan. Hallelujah. ditus si mga katauhan, ginong Dios imong gihatag sa matag sa kanamo. Hallelujah. Nga kon bisan unsa pa man ang buhaton sa kaaway ginong Dios. Hallelujah. Ang kadaugan imuna da ang gisad. Ang kadaugan imo nang ipakamatyan sa cross sa Kalbaryo. Ang kadaogan Ginoong Dios, imo nang nakita sa wala pa matukod ang pundamento kalibutan. That's why Ginoong Dios, wala yung mga baba Ginoong Dios, na madawat Ginoong Dios, ang tinuod ni kadaogan sa si mga katawhan, tutik ini tanan, imo nang gidaog sa wala pa matukod ang pundamento kalibutan. Hallelujah. Lord, we will overcome because you overcome, oh God. Hallelujah. Hallelujah. We are going to have strength because, oh God, Hallelujah. Ikaw ang naghatag ang kusog, Ginong Dios Lord, nining kabuntagon ginong Diyos. Hallelujah. Ano na yung mga na mo ginong Diyos na nasa ospital. Hallelujah. Nas kaluyahon. O unsang butang ginong Dios na buot sa, kaaway ka ginong Dios Katanggalon kanila. Lord, managlahi kini nga klase nga espiritu. Apaningon ng propeta sa Dios. Usalamang kini nga klase nga espiritu na napadayag sa iyang kinaya. Nato sa matagkatawahan. Hallelujah. Apan ginong Dios nining ulahing ang mga adlaw. Nagpadala ka og minsay. Aron makita ginong Dios. kini nga klase nga espiritu. Tungkol ka nagpadala sa espiritus sa ka sa May maghatag kagawasan sa pagsasag sa, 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 sa ka, mga kasing-kasing ginong Diyos na gisalipdan da ni Luluya maong kangit sa mong panahon at panaloy kahayag yung mayabot aron ginong Diyos mahatagan ginong Diyos o katinawan ang tanam nga butang. Dalay kasolay kasulay katapusan ni ning kabuntagon ako nagapamulong nagapanulti haleluya uban si mong kalipay ginong Diyos nga ikaw maginong Diyos magapamuhat ginong Diyos ni mong ulipon ngay kaw mga sulti pinaagi sa koma ngambil itugot ginung dios ug isalikbay ginung dios ang mga butang nga akong mga tawhanon hallelujah. tingwa haleluya tingi himoa ginung dios ka takos sa imong ulipon karon kabuntagon nga pamulong sa imong mga pulong ginung dios di ako ginung dios sa imong hamiling nga dugo haleluya nga dili ako ang makita kon dili ikaw ang makita ginung dios tukoy wala kami lagi pa ginung dios dili ang among karatula dili ang among grupo dili ang among organisasyon dili ang among mga persona kon dili ikaw ginung dios nga tawag karamo ginung dios so wala pa matukod ang puno namintos kalibutan nga ikaw mapasidunggan nga ikaw ang mabayaw nga ikaw haleluya haleluya ang mahatagan Dios sa tanan nga mga pagdayig, nga pagsimba bisan paninin kag kamuntagon dalay kun katapusan haleluya Lord ako nagaampo ginong Dios uban sa mga pagpasalamat nining kabuntagon nga manulti ka pag usab ginong Dios hatagi kalipay ang iglesia ginong Dios haleluya nga nining among talitapos ka kapanahonan nga imong gisaad ginong Dios nga wala lang nimo giuli ang pagkamatarong wala lang nimo giuli ang pagkabalaan wala lang nimo giuli ginong Dios haleluya ang mga gasa gi ng Dios ang bautismo sa Santo kun dili imong giulig ng Dios ang tinuod nga kinabuhi nga kinahanglan moabot diha sa tinuod nga iglesia sa mong panahon Dalaigon ka sa katapusan, hallelujah. Ikaw ang nagtawag ka na mo. Ikaw ginong Diyos ang nagpagawas ka na mo. Ikaw ginong Diyos, hallelujah, ang nagpasahilo ka mo. Ikaw ang nagmatarong ka na mo. That's why ginong Diyos, sinin kabuntagon. We claim, O God, that you are going to glorify, O God, hallelujah. Ikaw ginong Diyos, mamulong ka mo. O ikaw, magapanulti ka na mo. Pinaagi sa imong eternal nga mga pulong. Dalaigon ka sa walay katapusan. among ihatag niya kanimo. Hallelujah, ang tanan ng mga pagdayig sa iluwa kami sa mga binuhatan sa buhat ug sa nahuna wala kami takos ginong dios di sa mga tubangan apan ikaw naghimo kana mga takos dalaygon ka sa mga pagsundog ug mga pagsundaya ginong dios yung pangalan sa pangalan ni Kristo Jesus kamong dios ug manuluwas amahan nga walay katapusan the church say amen Hallelujah. God bless you. Amen. Lingi asa. Makadali may gusto ng mga katapad. Amen. Inadalay ko ng Diyos. Hallelujah. Makalingkod na. Praise God. Aleluya. Amen. Pwede mo na ito, uh, tagan o so, no, ga, uh, ga, gamay nga palakpakan so, na Ikson at tungguhin nga Diyos na so. <laughs> Amen. Praise God. Aleluya. Salamat na so, no sa mga pag- uh, sa mga pagdayig, may so, no? paghatag mga testimony, tuod man so, Salaman, igsoon, tama ang may ang so, mga, mga mga mensahe, hallelujah, amen, uh, Nga niya panahuna, mensahe sa testimonies kong amahan may igsoon, tagpila lamang ka mga libro. Amen. Mauna sila sa ono magson, maglakaw, bag, magson. son, napagibaba, napay sa kilid, amen, Amen. Because, hallelujah, praise the Lord, uh, by libro pa, no, ang mga minsahay ka to. Amen. And, uh, Amen. So, manual kita gamit, Megson, but we are very privileged, Megson. Amen. Hallelujah. As God is going to progress, Megson, no? Amen. naga progress Megson, kaniyad to in a, uh, in, a, in a tape form, hantod nga, Amen. Ang mensahe na himo na maigsoon nga ina book form, hangtod nga na himo sang e -book. hangtod na MP4, na MP3, hallelujah, MP3, MP4, hallelujah, hangtod nga maigsoon sa USB, hangtod maigsoon nga maigsoon na maigsoon sa in the cell phone that you can download it. Hallelujah, amen. O hangtod karon ron hallelujah, niabot na git sa inyong mga kamot. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. As, hallelujah. As the very purpose makes on. as the voice of God makes on. So make songs happen makes on. Hallelujah. Sa Dios. Jeremiah, amen. It is the voice of God is going well to equip. Hallelujah. To equip the bride. The tape ministry makes on. Hallelujah. Is to equip the bride. That's what makes on. Can you add to panak na makes Especially to the pipe pole ministry. Because hallelujah, the ministry makes on to equip the bride. To equip means to to give the tools. Amen. Hallelujah. That's why, sa una naghatag sila mga Biblia, naghatag may igson og mga songbook, naghatag may igson og mga spoken word. Hallelujah because it is the very ministry is to equip the bride. Gihatag may igson sa Bible to equip the Bible ministry. And it is the Bible ministry by the reading of the scripture in the Bible. Hallelujah. It's to edify the body of Christ. Amen. See? That's why may igson dili pidi may igson ang duha ka ministry. Ang isa ka ministry is to equip the bride. Ang okay, isa kami ni si is to edify the bride. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Salamat sa Gino Megson Tungod kay. Hallelujah. Ang tanan ng mga panghitabo, sumala sa plano katuruyuan sa Dios. Walay ngon ng Biblia, Megson. Walay, walay kama, walay tuldok, Megson. Nasa sayluan. Kaya ang tanan, Megson, kinahalan matuman kung kinipulong sa Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And this is the time of the restoration. Tama? Hallelujah. That's why Maikson, kung unsang nawala ni Adan Maikson dito sa sinugdanan, sa garden sa Eden, mo ang ibulik, ibalik sa Diyos sa itong panahon. Hallelujah. Nawala ang fellowship. Nawala ang dominion. Nawala son, ang Maikson ng eternal life. Tama? Amen. But in this great hour, Maikson, by the restoration. Hallelujah. Nga tabos itong panahon, Maikson. Hallelujah. Amen. Kung unsang nawala, mo Maikson ang ibalik. Because that is the very purpose of restoration. That's so, why I don't need to redeem To redeem is to restore. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. That's so, what makes sense. Ngunang propeta sa Gino, samtang gilansang ang Diyos, nato sa krus sa Kalbaryo. Amen. Nagtuo ang kaaway niya, nalipay sa Megson, tungkol kay, abin niya Megson, nga muna to ang katapusan. Apan Megson, hallelujah. Ang kalipay Megson, sa kaaway Megson, hallelujah, nagtuo siya. Amen nga. Mapildin na niya Megson ang kinabuhi. Pero asa sa kabalo Megson nga it is the time nga kinahanglan mamatay ang Dios aron mapasikuli ang iyang mga pinili. Mamatay sa saunod apan in spirit diri sa kinahanglan mamatay. Kay ang Dios digid mamatay. Amen that's why ang Dios Megson nga dili makita. Hallelujah miabot Megson ni sulog ngat sa unod ug ang unod ni mataya pa nang espiritu nagpabilin nga buhi. That's why Megson sa nang sa sa krus. Namatay ang unod apan ang espiritu Megson nga nagpabilin nga buhi. Mo ani naob Megson ug mihatag kinabuhi sa murang unod Megson. mamatay. Hallelujah. Sa dia makeson nga nahimulag ka sa Dios makeson, patyon sa kaway makeson ang imong kinabuhi. Patyon makeson bisang asa nga bahin makeson sa imong lawas. Apan makeson, Hallelujah. Adunay bahin diha makeson nga dili mamatay. Mao ka ang kalag makeson nga kabahin ng eternal diya sa Dios. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nasaytong makita makeson si Hope. know the story of Hope. Hallelujah. This story makeson is part of the restoration of God. Hope is the oldest Bible, right? Ang Hope makeson ang pinakagatap ang ng mga Biblia. Gan it Migson in the book of Genesis ang ang yuta nga gipalit ni ni Abraham mao ang yuta ang nga gilubngan niho Asay nauna katong namatay o katong nagpalit sa yuta nga diyan gilubong Nauna gilang ang namatay because it is true by the prophet sa nga the oldest bible is not sa chronological order mo makita ninyo ang book of Genesis sa chronological order kay Genesis means the beginning but before the Genesis ang Genesis gisulat lamang ni Moses Nakoy Migson pero Megson, pagbalik Megson, yung ano propeta sa Diyos, hallelujah, yung sa Genesis is the oldest Bible. Wala pa'y pa Biblia na itong panahon na Megson. But there is a first Bible, yung ano propeta sa Diyos, that hope is looking sa mga bitoon, to, ang bitoon mo ang pinakauna ng Biblia. At sa ito makita sa Biblia, Megson, the first Bible, the first, amen, na symbol Megson sa, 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 sa Zodiac, mao ang Virgo. Amen. In the twelfth soul, Jack Megson, og natapos kini Megson in lion, or Leo. Because from the virgin birth, Virgo, to, amen, sa so, paghari sa Dios, para lion from the tribe of Judah. So can you see the first coming and the third coming of Jesus Christ by the lion of the tribe of Judah? Amen. Hallelujah. Praise God. So, ato nakita ka ng Megson. Hallelujah. Amen. Nangutana bitaw Dios, asa ka man di ay? Sa diyang gihimo ko ang kalibutan, ngadiin ang mga bitoon nga kalipay. sa pagbuhat ko sa kalibutan. See? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So ito nakita, Meg, so, nung sinetabo kang home. You know the story of home, tama? Very common. unsay sa'yo na nakuha kang home, Meg, so, ng iyong mga anak. Namatay ang mga anak. Gikawat ang iyong mga kabtangan. Katulo. Kaluha. Katulo. Gitanggal, Megson, ang maayo niya nga panglawas. Tama? Amen. Kung sa'yo purpose, Megson, sa kaaway na itong panahon, ha? pamatudaan na nga si Ho, dili anak sa Dios. Ingon ang Dios, sige testing niya akong anak. Patrimen din bantayan niyo magsoon kay bisan tugutan sa yawa sa Dios magsoon ang kaaway na tandugon ang imong pagkatao. It is always God who will set the boundary. Amen. Ang Dios ang mag-set og boundary. Nga naman, nga naman pastor, ingon ang Dios, ayaw lang kuha ang kinabuhi. Amen. Dagha mga butang na kaya buhaton But the, it is God who will set the boundary. Ayaw lang ko yang kinabuhi. Nga ang Dios lang ang ano ni katakos, Mekson. Kung ano sa niyo kinabuhi, Mekson. See? Bisag unsa nga pagsulay nga mabot kanimo, it is God who will set the boundary. Walay makatabok sa boundary sa Dios. Satan cannot cross the bloodline. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Unsa Dios? Ay, lakwa kinabuhi. Tulog kabutang ang ikuha kaniya, Amen. Ikuha magson ang iyang pamilya. Ikuha magson ang iyang mga kabtangan. Ikuha magson ang iyang mayong nga panglawas. Nalata na iyang tibok Tama? Amen. Pero ano na yung kabutang magson nga di makuha sa kaya? Mao ang kinabuhi ni Mau Mao na ang ikuha magson, Ikuha sa dangaw-dangaw. Muna ikuha sa lukton. Hallelujah, mo kikuha Megson, napaningon unang Diyos, nagtuo siya nga napatay na niya ang kinabuhi. Apan ang kinabuhi Megson nagpabilin. Amen. Hey church! Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. In the book of Ezekiel, God is talking about restoration of Israel. Amen. Ipakita Megson kang Ezekiel Megson ang mga bukog Na naglaray Megson ngadto sa patag. Apaningon unang Dios Megson, magpropesiya ka armo balik ang kinabuhi nining maong mga bukog. Aleluya. Una Megson, Haleluya. Mga patay, puro bukog. apa paningon ng Diyos Megson, pinaagi sa papursiya, Megson, sa so, propeta sa Diyos. Amen. Mibalik balik Megson, una ang mga ugat. Sunod ang mga unod, sunod ang panit. Kung sa katapusan, nagtindog na Megson, na nanay, nanay ugat, nanay unod, nanay panit. Pura yung ng propeta sa ginoo, yun mabuhi pa ba siya pag usab Yung unang Dios, mo propesiya ka pag-usap. Kaya nga naman, sa kaduhang propesiya mo ang kinabuhi aron mabuhi, Megson. Nanay unod, nanay ugat, nanay panit, pero Megson walay kinabuhi. Ikaw Megson. So it is the time of restoration. Dahil sa so, isang panahon, Karen Megson, di uli ang tinuod niya, kinabuhi. Amen. Hallelujah. That is the purpose of restoration. Nakuha niyo, Megson. Hallelujah. That's why Megson, so kining restoration, gilatag na ni Megson so sa Dios in a different form in the Bible. Amen. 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 Gibutang na sila sa Dios Megson, so sa, sa yuta nga saad sa panahon ni Abraham. Pero may kasi nagpropesiya ang Diyos. Ngayon sa ang imong mga kaliwatan, Abraham, wad to sa laing ng mga dapit. Yes. Mahimo silang ulipon dito apan sulod sa four generation. Four hundred years. Nagsara ang Diyos, I will restore them unto the land that I will give, that I gave to them. Yes. Nagplano ang Diyos, mamulag yun sila, pero yun sa, nakita na na daan, nga ibalik na ko sila sa yuta, nga akong isaad ka yes. That's why I make so, hallelujah, for 400 years, Miabot meg son si Moses. To what? To fulfill the promise of God in the book of Genesis in Abraham. To restore the children of Abraham back to their land. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. <laughs> so maugi kita meg son as hospital Israel. Hallelujah. Amen. Nahimulag kita sa Diyos satu sa itong mga sala. Tama? Naabot kita sa Egyptus itong panahon. Apan miabot ang Moses itong panahon. Nga naman. Because our Moses of our time is to restore us back into the promised word. Not to the physical land because sa physical land for the physical Israel. But the promise word is for the promised people of Israel. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, wow. Kita ka na, Megson. And this is the time of restoration. Yeah. That's why si Joel Megson, sulti ang inyong mga anak, ang inyong mga anak, o inyong pang mga anak, o ilang mga hirinasyon. Nga naman, hallelujah, ang Dios na kasulti daan, Megson, tungkol kay kinima mahitabo o makita ninyo ni Amen, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise God. So ato giskutan Megson to nilabay nga Domingo ah uh, gihatag nako na ni Kenyo, Megson in I brought you this kind of approach Megson in your personal life nganu man. Igo ng propeta sa Ginoo oh, lain-lain lang ni Megson nga kinaya actually Megson ingon siya dangaw-dangaw -danga dulon lukton hanta tao. Oh. Pero ingon ng propeta sa Dios is this the same spirit isa lang ni. Kaya lang gipanifest Megson ang usa ka klase nga espiritu usa ka klase nga kinaiya. Ang kinaiya nga mukaw sa bunga, ang kinaiya nga mukaon maigsoon sa dahon, ang kinaiya nga mukaon maigsoon sa panit. Hangtod nga pidi niya kaonon nun bisan pa ang kinabuhi. Amen? Pero yung propeta sa Diyos, maura ni nga Espiritu, nagpadayag lang sa nakalalain ng mga kinaiya. Hallelujah. Na so gi-approach sa to na personal level, itong niyagin no ng Domingo maigsoon nga kun, Amen. Kung ang pagpangalagad makes on, usan nakadakong kabugaton para sa mong kasing-kasing, then, then, then is something wrong with you already. Mamata ka sa buntag, may egson. Yung maragwa na may hallelujah. Amen? There is something wrong with you already. Amen? kinahanglan may egson ang pagpangalagad. Usa ka ni kakadasig, may Hallelujah. Amen? Amen? A kaya, ang kay Maikson, kaway, may labi na ka ng Domingo, pati lamia itulog. tulog. lamia, may egson, marag na magnet, likod sa imong kama, may Hallelujah. Praise the Lord. Because it is this, amen? Buat ka sa kaway, may Because the moment that the word is being preached to your heart, Mao pa panahon magson nga ang iyang gahom wala nay eh. di na makadulot kanimo. Si? Hallelujah. Kaya ang ngano propeta sa Dios, it doesn't matter bisan pag maghilak-hilak ka. Amen. It doesn't matter magson ko magambak amba ka. Amen. Because God is looking for the light. Amen. That's why magson sa panahon magson. Hala, I will hatagan na mo type shadow magson. Kung nakainom do mo sa panahon, hallelujah ni Elijah. Dito sa bukid magson sa ah sa Mount Carmel. Amen? ba diba sa Mount Carmel, may ikso na ngayon yes, Amen? Ngayon, ngayon may ikson, si Elijah may ikson, hala, kaya mong mga propeta ni Jezebel, buhatan ninyo ang tanan ninyo mga pagdaig o mga pagsimba kung inyo bang mapanaog ang Dios o inyo bang matawag ang presensya sa Dios? We know the story, right? In first Kings chapter 17 or 16. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, amen. Unsa mo meksyon sa mga propeta ni Baal. Naghimo sila mga sakripiso. Gibunal-bunalan nila ilang mga lawas. Tama? You know the story. Ilang isamad-samaran ang ilang makabut. Amen. Nakita ba din niyo karon meksyon the same sacrifice sa ginhimo sa mga tao? Na yung mga nagsamad-samad sila mga lawas? Amen. Nagunal-bunal magson because they thought that they can they can call the presence of God by doing so. Hey, church! Hey, church! Because the people will die, but the spirit remain. Amen. Mga mata mga tao, apan maurang espiritu ang nagpabilin hangtod karon. ba? Diba, nakita niyo may egson? Hallelujah. Nag-ambak-ambak sila may egson. Ilang ibunal-bunalan, ilang mga lawas. Iyon ang Biblia. Ang uban, nanyagit, nang, nang hilak, nag-ambak-ambak. Dasa karon karoon may There are people worshiping God, jumping, nagligid-ligid, nagsagit-sagit. But they, natawag ba nila ang presensya sa Diyos? Hey, natawag ba nila ang presensya sa Diyos? Because God is the same yesterday, today, and forever. You cannot call the presence of God by running, by shouting, ligid, pa kami, maghilak-hilak ba ka? Because it, magtawag lang nimo ang presensya sa Diyos by the right approach of the word. That's so, a pa si Elijah sila. sila Sakit, usban ninyo inyong mapagsimba. Kuska ninyo yung mga tingog, basig di yung ginoo. Right? Mas ila pang intensify may ang ilang mga pagsimba. Hallelujah. Amen. Gibunalbo na lang. Di ba? Kita nyo? Nagisigisay yung ng Biblia on, ilang isamaran ang ilang mga unod. Huwag nagpatulo silang mga dugo just to call the presence of God. Ba't yung unang propeta sa Diyos, sila sa pagtawag sa Diyos. Because nagkinahanglan o right approach. Right? That's why on, sa pagtawag ni Elias kanina Gitawag Kitawag ba niya dayon? Wala. Giuli sa niya ang tamang halaran. Giuli sa niya Mixon ang tama nga sacrifice. Kinsa ang tamang halaran? Ganong halaran? The twelve stone, giuli sa niya. Kinsa ang twelve stone, tipos ko panahon. The twelve gospel of the apostle. The twelve fathers. Because it is first, bago mabot ang sa Diyos, to restore our hearts back to our fathers. And that stone representing Mixon, hallelujah, sa Israel mo ang twelve tribes, sa ato ang Mixon, mao ang representation sa 12 fathers sa ato Mixon. Right. And then, gibutang na Mixon ni Elijah ang tama ang halad. Kisang ang tama ang halad? Si Cristo Jesus. Yeah. Amen? Right. Nauli na niya ang tama ang halad? Nauli niya tama na ang halad? Nabutang niya ang tama ang halad? Then, hallelujah, praise the Lord. Kaya kabalun naman siya, how to approach God? Okay. Amen? Nakita niya, Mixon, that this magic, Mixon, mag ang mahitabo? Dili hini mo, dili emotion. Amen, right, right. Dili minog na og um, tawo, mag-sonyo pa hilakon sila. Aron mo tawag bawot ang presensya sa Dios. Right. It takes the supernatural to call the supernatural God. Right. Nakinanglan og um, supernatural nga gahom aron tawag ko ang presensya sa Dios. Right. Walay tawag nga magpatawag mag sa presensya sa Dios. It takes the right approach to God. Amen. Mo na mi ang Dios, dili tanan magasimba kanako. Maluwas. kadi katong tam katundi katong nag amen haleluya nagtuman see god is giving the right approach hey church haleluya amen wanna make sure natong makita make sure then yung ipabuo ang tubig labo buo yung tubig just to see make sure nga ipakita kaninyo dili ni make sure made nga kalayo kay kabalo man make sure kaning kalayo make son, kung drawing lang bisag kit pa nimo na imuang panit dia dito ka masunog Hey, pag rowing mo kalayo, bisan pag niyo yung noun, hindi ka masunog because dry rowing lang, klase classic kalayo. But we need make so, naluya, katong tinood yung kalayo. Right? Hallelujah, praise the Lord. Amen. The same make so sa panahon. Ipagbubuan ng tubig. Then God, hallelujah, pray unto God. Elijah pray unto God. And then, hallelujah, amen, may abot make so ng presensya sa Diyos. Kalo sa make so, may abot presensya sa Diyos. Kaya na uli, make so ng tama ang aharan. Nabuta ang tama na halad. Amen. Hallelujah. Then, the supernatural God makes on, confirm makes on ang halad ni, yes. ni Elijah. Yes. And I believe makes so, on mo ng Diyos na itong ilagharan karon. Yes. That's why makes so, on, we cannot worship God without the restoration Amen. of the teaching of the fathers. Dili mo matawag makes so, on ang Diyos kung dili mapasiguli ang tama na pagtudlo sa kasulatan. Amen. Kung nagtudlo, may sure, mga apostolist, may kasan sure, nagitugot nila ang babae na magsulob o magbisti na iya sa lalaki. O ang babae, may kasan sure, pwede magwali sa pulpito. Then may kasan, sure, hallelujah, praise the Lord. We can restore the presence of God. But if God, kung ang mga apostolist wala magtugot, kabuhato na sa mga tao, how can you call the presence of God when in fact, imong ginahimo, ang mga butang nga kasupak sa pagtudlo sa Diyos? That's why we are right now at the time of the restoration. Kung unsa ang sa mga apostolis. Hallelujah. Of oh, sa mga propeta, Megson, walay kalainan ka na. Praise the Lord. And then it takes the holy presence of God. Gano'n man, tuwag na ang tama, Megson, na restoration. The twelve stone represent Megson. Hallelujah. Ah, hallelujah. The apostle, the teaching of the apostle. The sacrifice, Megson, wala lain sakripisyo may gusto, sure. may gusto gikan sa Old Testament. Hangtod may gusto sure panahon. Ang tanan nagsulti kang ginoong Jesus Christ. Hey, church! Mano may gusto nyo ng propeta sa Diyos. Bisa kung saan pag ambak-ambak sa denomination. Bisa kung saan pa nila himo o programa, dutrina, may sure. pamaagi, nga ilang masimba ang Diyos. There is no man can approach to God. Ang Diyos ang naghimo o pamaagi aron ang tao, makiol nga to sa Diyos. By what? by the blood of Jesus Christ. Hallelujah, praise the Lord. Mo ni make sense tung panahon karon? Giuli make sense ang tanan. Nagpadala sa Malachi 4. Tama? Malachi 4. Why? To restore the life. Kung sa kingon make sa Malachi 4. Kung sa kingon sa Malachi 4:5, 6. Ang heading sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Si Elias mo ani pag-usap. Yes, Unsay baton niya? to restore the hearts of the children back to the Father. Yet I come and smite the earth with a curse. Sa yes. So dili pa niya mag-sun, hampak ko kalibutan na, naay makaanakan, ngayon ibalik ang kasing-kasing nato sa mga mahat. Hallelujah! Praise God! Amen! That is the basic foundation, mag-sun. Nga nung natay, nga nung No? Nga nung importante ka na ito, kung unsa mag ang, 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 gisultis sa mga apostolis. Unsa ang gisultis kasulatan. Amen. Kaya ang atong ang kaya atong katuyuan magso nga atong matawag ang tama nga presensya sa Dios. Amen. Because in the Bible magso in 2 Corinthians chapter 11, hallelujah. Amen. Ningon sa Apostol Pablo da magso nga if they're going to preach another Jesus. Daghan karon magso nagwali. Pero ang iwali nila magso lahi ng Jesus. That is in the Bible. Amen. 2 Corinthians magso. Pag yung kanada Jesus, diligin na si Jesus. Lahi na nga Jesus. But I believe, my son, in order to call the right Jesus, <laughs> we need the right preaching of the word. Dili lahi. Naso may son, ah, nagwali ka ginong sa Kristo, pero tingala ka, so bako nila ang pulong ni Kristo. By the rejecting the word of God, is rejecting God Himself. Kaya dili nung mabulag ang si Kristo o ang iyang pulong. Kay wan una uno so sa sinugdan mo ang pulong, ang pulong uban sa Dios, O Dios ang pulong. Amen. Hallelujah. Amen. So I just lay out to you based on the basic foundation nganong adunay restoration. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Magsugod na ta. Hallelujah. Yes. Amen. So ato nakita Megson. Ah, ako gigit gi pa balog Megson no tong niaging Domingo. Tulo ka butang ang kuhaon, kwaon Megson sa hanta tao dangaw-dangaw lukton. Dulon. Actually, may eksan, ano po propeta sa Diyos, dangaw-dangaw, hantataw, lukton. Pero kanyang gitawag may sa Biblia, og dulon, locos. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Mo ni Megson. Amen. Pwede na to ni ma-apply sa tong personal nga mga kinabuhi. Isip gani Megson sa mga yang people na to nga mga babae. The moment Megson nga yung tugutan Megson. Nga ang kaaway Megson magunit sa inyong sa inyuha.

The moment may exalt niya, nalimbungan ng babae may Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nakuha niya ang covering ni Ine. Ang protection niya ni Ine. Tama. Hallelujah, praise the Lord. Tungkol kayo ang una may mo ang limbong in the book of Revelation. Amen. Muna yung unang propeta sa Diyos, mutago man kini Megson sa dangaw-dangaw, hanta tao, lukton. Amen? Muna ingon man kini Megson, nga puti nga kabayo, pulang nga kabayo. Amen? Amen. Hallelujah. Dili si mausab sa mixon kay mao ra espirito. espiritu. Morphe changing mass. Satan is also a morphe changing his mass. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mo na sa book of Genesis aduna lang may duha ka klase nga binhi. Genesis chapter 4, the serpent seed. Ang linyada may sa kinabuhi ni Cain. Genesis chapter 5, ang linyada sa kinabuhi ni Abel. That's why may Cain was never mentioned as the son of Adam. Never mentioned in the Bible that Cain was a son of Adam. Right. Amen. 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 Ingo ng Biblia, may na son of Adam, Isabel, Seth, Cainan, Mahalil, Jared. Tanawin yung Biblia, mixon. In the book of Jude, never mentioned that Cain was a son of Adam. Because Cain was the son of the serpent. Amen. That's the pagkabot, may ikso. Sa preaching Jesus Christ. haleluya, Amen. Pagkabot, may ikso in the book of Matthew. Giingnan niya, may ikso, ng mga ang mga sadisyo parisyo o mga sanhidrin megson, mga manggialamon, batid sa kaalam, nagtuon sa pulong sa Dios. But when God approached to them, ng Dios, liwat gud mo sa inyong amahan nga mao ang serpente. Because God can discern the spirit of the people, even they are religious. Mo yes. na ayaw ayo mag magtuo nga religious o sa Dios. Because even the serpent ni sulod sa religious realm. Yes. Hey, church. Amen. Hallelujah. Amen. And that is the preaching of the gospel. Amen. Down to the ages. Sugang to karun mula na mausab. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Unang bunga. Una ang Unang bunga sa spiritu Una kalipay. Amen. Kung una niya may And fellowship. Una may Pag nanagani may egson. Wala nang gugma sa si mong egson. Una wala kay gugma. Magkipag fellowship nila. Hallelujah. Hangtod may Amen. Tanggalo na ang doctrine. What is the what is the basic foundation doctrine Megson? Kabalo ba mo kung sa basic foundation Megson, sa doktrina? Gugma. Right. Mao na Megson ang pinakaunang kwaon Megzon, sa kaway. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. na Megson nga pero Megson sultian mo kung nato na experience ka na may sa atong personal na kinabuhi, again, God also experience, may ang restoration sa atong personal na kinabuhi. By what? By preaching of the gospel. Amen. Aron mailan ni mo may pag magluya-luya nagay ka may hallelujah, haleluya, di na nai ka magtanaw may igsoon si sister, di na ka magunahuna si mong brother, o katong mga kamalian si mong sister o brother, or on saman may igsoon na nakapaluya ka ni mo. Ang imong hunahunaon, bitso, hallelujah, ang kaaway na po, dinagbutang og magnet sa kong likod. Kay ngon propeta sa Dios, ang imong kaaway dili ka dili lain tao. Christ. Ang atong kaaway ang atong mga mata kaugalingon. Christ. That's why makes song, ni og new Bagong Bag-ong klase nga kinabuhi. Christ. Hallelujah, praise God. Amen. Hallelujah. That's why atong balikan og basa maigson. Just to prove to you, Mixon, that God is dealing not only to the church, amen, kundi God is dealing to us personally, no? Joel chapter 2 verse 25. And now, na yung gigamit ng word, Mixon. I would like to I would like you to read Mixon Joel chapter 2. Hallelujah. Ana palong sige. Ako lang basahon. Ingon din Mixon, verse 25. I will restore to you. Nanong you man ang gamit? You is I and you is personal pronoun. Nagpapigso <laughs> you personal. I will restore to you. Ibalik ko diya kanimo. Muna sa kaniya to magso na dunay kalibog. Asa man gid ani padingon? Asa man gid ang ni nini? Hallelujah, praise the Lord. Dako ang imong mapaghago apan gamay magso ang imong nadawat. Hey, church! Amen! kamot man ka pero, amen, wala man kayo naani. Sama maigson sa Israel ba? Nagtanom sila, pero wala may maani. Amen? Hallelujah, praise God. I will give you maigson, hallelujah. I will, I will restore to you personal pronoun. The years that the locusts have eaten, kung unsang nawala, ibalik ko na sa Dios diha ka mo personally to you. Okay. Hallelujah. Amen. O sa diha nga, ibalik na sa Dios may gusto. Ngayon sa ang niya. Joel chapter 26, this is a promise. And you shall eat in plenty. Dili so, so, lang Ng Megson nga imong kaonon sa na Megson timi-timi lang. Nga matu simbahan Megson nga wala man kuy nakuha. Wala But you enjoy. Pero nalipay na kato nganuman. Tungod kinaakas naa ka sa tumang kangitngit, bisan gamay nga kahayag ikalipay na nimo. Tama? Tungod kinaakas ka sa tumang kagutom, bisag basura imo nang kaunon. You will be satisfied. Because naa ka ni ana ka himta. Pero ang ang ingon mix sa Biblia karon, I will restore to you. Amen karon ingon sa magkaon ka na sa kadagaya. Amen. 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 Usa ka minsay Megson nga naghatog kadagaya Megson. Kaalam kay balo sa pulong sa Dios. Hallelujah. Amen and you shall eat in plenty and be satisfied. Maghatag niyo klase nga katagbawan and praise the name of the Lord your God that hath dealt wondrously with you. Personal pronoun with you. Sa imong personal nga kinabuhi. Nga ang Diyos God, makipag-deal ka niyo, diha ka niyo. Personal. And my people shall never be ashamed ug ang iyang mga history he's talking about all his people dili na maulaw sa ilang dios amen, amen. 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 daghan karon magsun nga kristohanon magsun pero pamutaron nimo christian ka taas ikag palda so, dili mo pa ni karon ang ina pagka kristohanon magsun ila ikaw lang na nay uban may ngana magsun right. gusto nila may mga kristohanon but in secret no right. to be a christian it must be a revealed word amen. A revealed word meaning a revealed life usa ka klase nga, madayag sa mga katauhan. Ingon ang Dios, kung ako inyong ikaulo, ikaulo ko usab kamo. <laughs> Amen. May mga kistuanon karong may nga. Ang tanong, Christian ka, sister? Ano na usok ka Tapos ay sister. Ano dahi? They are not proud being a Christian. Because wala na nila ilang may kung unsa kalipayon ang naasa kinabuhin ni Kristo. But when God is revealed to you personally, kung kinsa siya, giyon kaniya, unsa na klase nga kinabuhi ang yung ipili diya kanimo, you're going to be proud. Yes, I'm a Christian. Wala man mga tigulang, mga old school, mga old model. So what? Wala kong mayabot rin aron pahimot ang kalibutan. Mayabot ko ng kalibutan aron ipahimot ang Diyos na nagtawag ka na ako. See? Hey, church! Wala tayong abot ang kalibutan ng maekso na may exodus, na, mahimot ang mga tao. Kaya masagot mo sa dili sa diya ang niyabot ang presensya sa Diyos. Wala may mahimot ang mga tao. Ang nahimot lang katong nakailas sa Diyos sa ilang panahon. Ang mga Kristuanan na itong panahon na imbes ilang simbaho ng Diyos, ilang ipapatay ang Diyos. See? Hey, church! Hallelujah, praise the Lord. So, ang restoration, ang mga kalipay nini, ang mga sa katagaya, o katong dili ikaulaw ang Diyos kadto lamang nakaila kung kinsa ang Dios kay lagalagaran. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Now, ato ning kung make son nga uh, gi-apply nato make son into the individual. Nahitabo kini, di ba? So man atong inga natong na mahitabos kinabuhi make Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Di na tamutan ako gunaw na glain ko dili. Amen. Katong nagluya ko, katong mauni mo ma na dili na dayto. Espiritu na dito sa Megson, ang mihinahinay, ang sarudya ka mo. Di na magunahan magkipag-fellowship. It is kind of the nature of the Spirit nga kuhaon niya ang fellowship. Amen. Magdayag ka sa Diyos, Megsun. Wakay kalipay. Amen. Wala yung may gugma. Ay, bunga to Megsun. Kinainya to sa Spirit, Megsun, na makuha sa bunga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Now, ato ito, Amen. Nini nga pa I was directly gaya pa Mixon because ang atong subject Mixon, the restoration of the bride tree, the locust invasion. Unsa invasion? Ang invasion meaning mao ang pag Ang pagsakop sa dulon. O kini nga dulon, dili ni di karon physical nga dulon. O po ko karon Mixon nagisgo sa physical nga tanom kung dili ang atong iskutan karon ang pisik ang spiritual nga bini ang spiritual nga tanom o ang spiritual nga dulon nga mao ang yawa nga nag-invade daw makes o, sa espiritu nga nag-invade daw pasabot iya nang gi invade makes no iya nang isakop ang, ang tibuok kalibutan karon Pastor, sauna naman na pastor. I will bring to you the scripture. Aron makita kay ni Megson nga ang nyawa, gi-invade ni Megson ang kalibutan karon in this present hour. Unsay gamit Megson? Revelation chapter 9. Hallelujah. Because the book of Revelation is talking about the present time, tama? Hallelujah, praise the Lord. Revelation chapter 9. We read the Bible. 9, 1 to 3. And the peep angel sounded. Hallelujah. Oh, kagikapito, okay kalimang, nga manulunda, mihuyop sa iyang trompeta og nakita ko ang usa ka bituon. Matay ni Megson because the book of Revelation is a book of symbol. Symbolic na Megson. No? Muna akong ibalik balik ka rin yung Megson. ka sa Dabao karon na yung mga simbolo sa dalan. Kung driver ka na, yung mga simbolo sa mga dalan. Amen? Nga, mula, tanaw lang ka sa symbol Megson, makuha na nimo ang interpretation nga naman. The symbol is already interpreted to you. This time as you to read the Bible, the book of Revelation, symbolic na. Amen? That's why Megson, pag mubasa ka sa book of Revelation without the understanding of the symbol of the Bible, meaning nagbasa lang ka Megson without knowing the perfect interpretation of the Bible. But today Megson, because niyabot ang propeto sa Diyos, Amen? Hallelujah. He revealed to us, because the prophet is going to reveal the mystery and the Bible ministry will explain the mystery. Hallelujah. Hallelujah. Hey, church, ay ganyan nagwala sa Every ministry has a person as a part in the bride. Ang propeta na ay ministry na. Ang tape ministry na ay ministry na. Ang pipe ministry na po ay ministry na. Even in the church, a music ministry, they have the ministry. Hallelujah. Praise the may gusto na ministry. Na hand ministry. Amen. Giving ministry. Na ay, nasa tiil, may gusto. Yung mula kao, gina. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Oh, ang kalimang manulunda, mihuyog sa iyang trompeta o nakita ko ang usaka bituon. Bituon na niya nakita. Amen? Now, kung yung tag-bituon, ayaw din yung na may egsoon ng literal na star because symbolic guy. Amen? Christ. Jesus Christ, gihig mo sa Biblia, Jesus Christ is the bright and morning star. So, bituon po si Kristo. Pero kini akong bituon yung iskutan ka ng egsoon, dirili si Kristo. Revelation chapter 9, because yung dirili si the fifth angel sounded and I saw a star fall from heaven o sa kabitoon nga nahulog kuno gikan sa langit o walay lain nga bitoon nga gihulog gikan sa langit it was Lucifer the falling star Isaiah chapter 14 Hey church Amen Very rich Megson ang pagbasa nato sa Biblia because symbolic nga eh no When we talk about fallen star a star fall from heaven ang iskutan ni Megson si Lucifer unto the earth, asa sa gihulog sa kalibutan. Amen. Gani Megson ato nakita Megson in the regions of the in the regions of the lost. Ato nakita Megson, amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Sa hell Megson, amen. Na Megson ang ang regions of the demons and gitag Megson nga amen, regions of the lost na hell. Regions of the lost, regions of demons and hell. Kalibutan Megson, science. Hallelujah. Pero Megson ay regions of the angels. Amen. Una makes the Sixth dimension is the regions of the blessed. Kung diin, asa mga to make ang anong matay diya kang Kristo? The sixth dimension. mga matay nga wala kang Kristo? Regions of the lost. Fifth dimension. Regions of the angel. Amen. Katong ladder nga nakita ang ni Jacob nga nagsaka ka naog ang mga manulunda. And then in the seventh dimension, is God Himself. Hallelujah. Explain na ako na sa inyo, Megson. Hallelujah. Now, this star, gikan sa langit, si Lucifer nag-rebuild eh, the first war in heaven, ato makita ka na, son, to, uh, to understand this falling star, you can, you can, you can read Revelation chapter 12. The first war in heaven. Hallelujah. So, ato nakita kini, Amen. Uh, I would like to have, I would like to, gusto na ko, Mixon, pangayon na ko inyong consideration because I would like to approach everybody. Kabalo ko mixon ang uban ato na ning nahisgutan pero gusto nako karon mixon nga tagud-taguron kini to aron mahatagan mixon og atensyon ang uban. Hallelujah, praise the Lord. I hope you understand. I saw a star fall from heaven unto the earth. Nihulog san. So, ibutan sa inyong sa unang mixon nga it was Lucifer, Satan. Ang pinakaunang tao nga nagrebuild sa Dios og gilabay sa Dios. Hallelujah. And to him, ngadto kaniya, him Lucifer was given the key of the bottomless bottomless pit. Amen. Nasa pinaka ilalong. Bottomless pit. Pinaka ilalong. Amen. Kitawag Megson na, mo ito ang kahimtang ni Satan. Bottomless pit. So from regions of the lost, regions of demons, bottomless pit. Ang dapat Megson na naang ginawa. Amen. Hallelujah. Nasa karoon nito Megson. Nasa Yahweh. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 2. tanawin niya Megson. And he opened the bottomless pit. Gabriyan ko nun niya Megson. And there was a rose, a smoke of the pit. So then, nabrihan na ko nung no megson, ang bottomless pit, nabrihan na megson ang impirno. ingon ng Biblia, And the smoke of the great furnace, and the sun, and the air were darkened by the reason of the smoke of the pit. So then, naabri ko nung no megson, ang bottomless pit, Ngumaw ang impirno, ang hadis. So then, naabri ko no kini, na hindi gawas megson nga na kayo aso o aso suni ni Mixon nagtabon bisan pa ang kahayag sa atlaw. And we know, symbolic ni, eh. amen, tungkol kay walay aso, kisa may magdaob din ni Mixon yung magtabon Mixon mag mag sa hayag sa atlaw. Walay natural nga mga nga aso nga makatabon sa natural nga adlaw. No. Because this is symbolic. Meaning, this is a kind of spirit nga magtabon sa kadlaw ang kahayag sa panahon mao si Kristo Jesus ang kahayag representation of Jesus Christ because he is the light Amen. o kay tanan ng binhi nga literal nagagad sa kahayag sa adlaw ang binhi nga espiritual nagagad sa kahayag sa pulong sa Dios nga mao ang anak sa Dios si Kristo Hey church Hallelujah. Hallelujah praise the Lord so kining nga klasik ng espiritu mohayag mo og kangit-ngit sa pulong. Hey, church, hallelujah, praise God. Amen. Nakuha niyo, Mixon. Now, tanong, Mixon, unsa klaseng, unsa klaseng aso ni? Tanong, Mixon, verse 3. And there came out of the smoke, locusts. Abi ba na nga ang locusts dito lang to sa book of Genesis. In the book of Revelation, in the book of... lang ni Mixon in different story. In the story, Mixon, of restoration sa Israel the story of restoration of the of the army of Israel katong dry bones in the valley nagmanifest kani nga to sa lawas ni home. nagmanifest kani Megson haleluya in the church ages Og nagmanifest kani karon Megson sa atong panahon the same locus that's why ingon Megson na book of Joel sultihin ninyo inyong mga anak og inyong mga anak og sa mga sunod nga henerasyon nga maabot ang panahon nga gubun sa kaaway ang tibuok na kalipayan ang kinabuhi, ang bunga Hallelujah. Koon niyang bunga ang gugma. koon niyang migson. Hallelujah. Ang fellowship. koon niyang migson. Pati pa ang kinabuhi. Ang doctrine matanggal migson. Pero yun sa, ay mo kabala ka. kay magpaabot, magpadala sa ulan. O kini nga ulan, magpasig uli ka ano ninyo sa orinal ninyo nga kahintang. Restoration again. Amen. Dili man ito may bawaan, asa tayo ulit sa Diyos, kung hindi na ito kung asa po mixon naglihok ang kaaway. Amen. Amen. Hey, church, hallelujah, amen. Now, and came out the smoke of locusts, Locos. Kaya yun sa inyo, sa papeta sa ginoo, managlahi, megson, nga mananap kinay, pero yun e, sa, isa lang ni kay Espiritu. Locos. Hallelujah. Yun sa kanyang Lucas, megson, o sa klase nga mananap, nga mo patay, megson, sa klase nga tanong. Amen. Eh, church, kung maayo ka nga tanong, pag mabot ng klase nga mananap, megson, ikaw ang target ni Eh. Mukha ang malig sampinit, Nabi bungang sampinit? Yeah. Kung maabot kaya klase ng espiritu. ikaw ng klase nga may nga tanong magtinguhan eh. ni. Okay. Hallelujah. The smoke of the locusts upon the earth and unto them. Them. Now God is talking about people, to them. See, parang yung mixon. Read the Bible between the line. And the earth and to them was given power. Them. Ang yawa may ikso, na nag-abre. Nang gawas may ksona ng mga iskra. Amen, hallelujah. If I'm going to read the, the, the sa wala sa prophet may ksona ng trumpet, it is the demons, the thousands of demon spirit karon na nagawas sa kalibutan and invading the hearts of the people. Aron dili nila makita ang kahayag sa pulong sa Dios. Aron salip na nilang mga mata sa pagtuon sa pulong sa Dios to bring Aron tanggalon ang ilang atensyon. aron dili sila magson. mubalik magson sa atensyon sa pagpamino sa pulong sa Dios. Amen. Haleluya. It's to distract their attention aron magson. Ay imong attention na lang sa si imong panginabuhi, ay imong attention na lang sa si imong eskwela, ay imong attention maigsoon na sa si pamilya. But the attention to God wala maigsoon naman. It is the very purpose of that locus. Katanggalon maigsoon imong atensyon. aron dili ka mabalik magson sa tama nga fellowship nato sa Dios. Haleluya. In this kind of spirit. And unto them was given power. as the scorpion of the earth have power. So yang isgutan megson, kini yang klasiknya nga gahom, kini klasiknya nga espiritu, adun home. gahom. So money megson, yung anong na megson? Makita niyo megson, halos tanan karon megson sa mga tao. Makita na ako kanina ron, by the Bible, nga mga tao megson, they are already influenced by this kind of spirit. Hallelujah. Amen. Amen. This is the purpose of the message megson, aron makita na ito eh. ni. Nadilita mahimong biktima ni ini megson. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Napa mau dia? Now. And verse 2 makes on, nagiskutan makes on, by reason of the smoke of the pit. Dark and the reason of the smoke of the pit. Mau makes on, in Revelation chapter 9, atong makita makes on, gawas ko no? That's why makes on, pag hubot, kung ninyo makes on, ang nigawas, ang science civilization, yung science civilization ba? Kiningitawag sa prophet makes on, the, the knowledge of good and evil, Haleluya, amen. Your cell phone is good. Your television is the product of the knowledge of good. Kaya ang kahibalo na ay maayo diha. And ang evil din ato kaya makitan. Ang good lang ato makitaan sa'yo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Now, hallelujah. Yung unang propeta sa Ginoo Megson, in word sa, amen, sa, sa diha nga may gawas, niabot ni ang science civilization pag sa World War I. Kaya ito makita in Revelation chapter 9, diha nagsugod ang World War I o World War II. Hallelujah. Pag sa World War I, Megson, nisunod Megson ang science civilization. Mona Megson, ang unang pasigarbo sa science Megson, nakakahimu, sila na ko bomba. Migawas na Megson ang tape recording. Nigawas na Megson ang microphone. Nigawas na Megson ang television. Hangtod Megson, ang latest karon Megson, nigawas na ang mga cellphones. Hey, church. Amen. Hallelujah. Amen. O to ka na nakita, Megson, by the technology. Amen. No? Giabrihan, Megson. Muna, Megson, sa tog panahon karon, ron, ni ang nagkahatag, Megson, ng kangit-ngit. O Megson, mga na imuhang, kinabuhi ni Ning Silpuna. Amen. And remember, Satan is a fallen star. Pero ang Biblia, in Revelation chapter 12, di lang kay si Ang Gilabay. Gidetermine sa Bible, ngadi di lang si Ang tama, Revelation chapter 12. Almost two thirds of the angel, katong ni pabor kang Lucifer, when there was first, first war in the heaven, kay napildi man sila between war, between Michael Christ and Lucifer, Satan. Because ang unang gaway, wala na hitabo sa kalibutan. The first war was in heaven. When Lucifer nag-rebuild batok sa Diyos. That's why my son, in the verse 39, na adunay manulunda nga gihulog sa kalibutan. Tama? O sa so nga sa kalibutan, di lang siya ang gihulog. uban ang mga manulunda na nag-uban ka niya. O nga manulunda, my son, uban ka na nag-abli karon sa hadis, my son. O manulunda nga uban ka niya. gawas In the form of star. Amen. Hey, because star is always associated with worship. Kamu lupa mo niya Mixon? Pag pagiskot tag word. amen. Tutuntulo ka mga mago. Naglakaw sila padulong sa Jerusalem, tama? sa Ngon dinit Matthew chapter 2. Ngon Mason, we have seen his star. Amen. Kisa star ato sa mo Mason. Ngon Mason, yung propeta sa Dios, katumbitoon nila nakita mo to ang bitoon sa Dios. Kaya kung naay bitoon sa Dios, because Jesus Christ is the bright and the morning star. Amen. Bitoon po ang Gaway. Gani, ang iyang mga panulunda, mga bituon po. Itawag sila mga fallen stars. Amen. Amen. O, kaya nga, klase ka, mga hallelujah, praise the Lord. mo nga, mga Megzon, so, natin makita nga halos nilang Megzon kaling kalibutan na so, is already influenced by Satan kaysa ang nag-aabrinin eh. Huwag mo na ka sa itong panahon, mga Megzon, so, grabe na ang mga tao na ay-influence nila mahitungod sa mga bituon. Muna nga, may rock star na ay mga ano pa? mega star, R&B star, basketball star. Star for all season. Mga bold star. Na mga mga Korean star. Na mga religious star. Hey church, ako na yung ginisultis ganun yung because we are interpreting right now the Bible. Hallelujah, praise the Lord. O kinang klase mga bitoon is always associated with worship. Amen. Amen. Nasa so, Mixon, ang mga tao karon, ang mga tao karon Mixon, kung maminaw na Mixon, they are, even their passions sila na buhay Mixon, naka, nakalinyada Mixon kung unsa ang bituon, unsa ang kalibutan. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Nakapasyon kay Mixon ang ilang kinabuhi kung unsa Mixon ang itawag nga. Um, Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. Are you with me? Praise God. Hallelujah. Nakapason kay mga tao karon magsod sa bituon nga tong gisgutan. Mo ni nga nay rockstar nay mga mega star, mga unsang na star magsod gisgutan. Nga diay na mga tao magsod kung unsa ganay insultian karon. Amen. Mo na karon bisag mga tigulang tungod kay mao man ang uso lagi kay mao lagi ang isulob sa ilang mga mga idol. Mo put ang the way sila magsod magsuot. Amen. Kay uso man kay karon ang mga Korean star, ah, Pati ilang mga sinultiyan, ang ilang mga sinuluban, maportray sa mga tao. Why? They don't know that they are already, the spirit is already invading their personal life. The way they talk, the way they walk, the way they dress themselves, because bisag layo na sila karon, wani mo nakitan, but by true internet influence, they are already dressing your life. Hey, church! Ginapason na karoon ang kalibutan, Maigson, kung unsa ang ilang makita, pinagi na mga urog sa kalibutan. Kung unsa sinuluban sa mga sikat, maupod ang imong sinuluban. Kung unsa ang sikat, mga kinantahan. But you don't know that this is the kind of spirit, the the fulfillment of book of Revelation, na may gawas din niya klase ng espiritu, aron, Maigson, kaon o magangimuog, kangit-ngit sa tibuok kalibutan. O gani, bisan pa ang kahayag sa pulong sa Diyos, dili na punan kanimo. Because you are already influenced by this kind of spirit. That's what makes in the time of Israel, ang ilang mga kalaban, mga Jebusite, mga Danites, mga Amalekites, sa toa ka rin, makes mga websites. Because Satan is already invading not just makes on the church but also the personal church kita nga mga iglesia misulod na. Hallelujah. But dili nato ni makita nga naman tungod kay it is naghatag kinig kangit ngit sa kalibutan. Because as the Bible said, this is now the locust invasion. Di lang may megson. Ang invasion niya megson. Di lang may megson sa nasod. Ikaw mismo, nanaday diha megson, nag-invade sa mong kinabuhi. But kung makita ka ng Megzon that the locust is invading your life, you really need the power of the Holy Ghost. You really need the Word of God. You know man, it is the Word of God who will bring restoration to you. That's why there is a message of restoration. Kaya kung gikuha ka na kanino ka na to Megzon, na-invade ka na niya. Nagsara ang Diyos Megzon, na maabot siya. Purma sa ulan. Because Joel chapter 1 is the locust invasion. Amen? In Joel chapter 2, verse 1, magson, sa abos na, na magson, maranag na, nagiskot magson ng World War 1. because Joel, book of Joel is composed of three chapter. Matayin nyo na. Book of Joel is composed of three chapter. The first chapter of jo Joel is the Locust Invasion. Pwede nyo matayap sa natural, this is World War 1. Joel chapter 2, magson, World War 2 Joel chapter 2, 1 to 13, kung wako masayot magson, nagiskot magson, nga mabut mudagsang arong gupunang Israel o gupunang kalibutan. World War 2. But, no, one on World War to Joel chapter 2, chapter, uh, chapter 1. Amen. Joel chapter 25, verse 26. And the Babus, next side, and a restoration. Then Joel chapter 3, World War three. So, what do you make on Because right now, we are right now at the middle of the, amen, the middle of the Second World War and the Third World War. Ang World War one humana ba? World War two humana, 1945. 1945, karon may ikson. Muna yung nangyong, hala, so good ng pabilo, mag World War III na. Kaya naman, Russia is already invading Ukraine. Puri yung propeta sa Diyos. Dila ipamabot ang World War III. I-restore sa Diyos may ang Imray. Before World War III, there is first a restoration. That's why Joel chapter 1, World War, Joel chapter 2, 1 to 24, Kaya makita niya may ang invasion World War II, pero pag-abot sa 25, na-restoration. Then, Joel chapter 3, World War 3. Nakon yung mixon, hallelujah. Look the sequence. World War 1, Revelation chapter 9, nakita rin nyo diha ang World War 1 and World War 2. Pero chapter 10, restoration nga naman, a mighty angel came down with a cloud and rainbow. Cloud and rainbow is associated with rain. Cloud and rainbow, di na pwede mabulag kung na ay Ulan. And Joel Chapter One is talking about the locust invasion. Joel Chapter Two is about the former rain and the latter rain. I will bring it to you the Scripture. Mo na ang unod makeson ng ano'y sa prophet makeson restoration of the bright tree. Kung na minamani makeson na gimensyon si home. Gimensyon ang buko because this is a time of restoration. Hallelujah. praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kung namin wala masabot, Megson, you are very welcome to well question me with regards to Megson. Hallelujah. I will be happy to entertain your question. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. And came out in the locust. Muna ang hihingi na ito, They are already invading. Muna ang mga tao karong, Megson, kung unsang sinuluban sa kalibutan, maupod ang ilang sinuluban. Pero may kung ano na'y bitoon ng kalibutan karon nga diin, naka-influence sa kanila kung unsang sinultian silang mga idol, mo ko yung sinultian, unsang sinuluban silang mga idol, mo ko yung kung sa klase yung kinabuhi ang ilang idol, kung immoral ang ilang idol, alam mo yun sila, Megson, hallelujah, okay naman ang immoral, kang immoral karon ron, okay naman. Kanya to ang mga immoral ng mga tao, Megson, isalikway sa ginikanan. Pero karon Megson, proud pag-uban, Megson, that they are immoral. Amen. Pero sa tiyan Mixon, because para sa mga tao, Mixon, ang kaniyad to nga mali, tama na karon. Pero sa pulong sa Diyos, ang mali, nagpabiling mali, ang tama, nagpabiling tama. Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. And God changes not. Nakuha niyo, Hallelujah. I am preaching to you the scripture. Amen. Muna karon ron, Mixon, Grabe na ang pag-ibig ka sa mga bitoon. O ka na nga mga bitoon, Mixon, mo nang gingot sa Revelation, nga gabrihan sa yawa, ang maunga, susi. So, o bigawas ang mga aso. Pero ingon ang aso. Aso ang ingon. Pero ingon dito. Locos. With S. To them, give power. Them. Hallelujah. Kung klaseng klase nga gahom karoon, may gusto nga, naroon yung gahom niyo, oo. Bisag na kasi mong cellphone, makita niyo mo, pero na-influence na niyo mo kung sa'yo mo nakita. Kaya nga ang kalibutan karoon. Pero ang Diyos nagpadala pag bituon sa tungpanahon, tama? Revelation chapter 2 verse 20 ang mga bitoon yung makita sa kong kamot mo ang pito ka mga mensahero sa iglesia. Amen. Pinitog bang pinigun ko ng Biblia? If Satan came like a flood, kung ang yawa mabut sama sa baha, God will raise up a standard. Hindi pili pwede make hindi na sa Diyos make son. That's why yung ganyan make Brother Joshua, the poor death angel come, kung niya mixon, ang bunga, kung niya mixon, ang dahon, kung niya mixon, naliluya, ang panit, bisan pa ang kinabuhi, kung niya. Pero salamat sa Kino kay na ay for that angel, gitugbangan sa Diyos, the four life messenger. Who is the four life messenger? The restoration of the bride. Unsay, una, mixon mo to, ikat sabihin ni, una ang lawas. Justification in the time of Luther, pagkamatarong. Sunod si Wesley Mixon, pagkabalaan. Sunod Mixon, restoration of the gift. Pentecostal Mixon, restoration of the fruit. Baptisa ng Daligos. Ang last one sa man, ibalik ang word. Because sa word, sa, sa pulong na diha ang kinabuhi. Today is the restoration of the true life. Nagpap nagpakamatarong naman ko, Pastor. That is not the life. Pero ang kinabuhi nga naasa sa katong kinabuhi nga sa binhi, nga gitanom, moro pa ito yung kinabuhi nga miagi sa lawas. Amen? Kung ano yung Hallelujah. That's why sa so panahon karamis yung gitugbangan ni. That's why in the book of Revelation, may gawas na pwedeng Pero di na lokos yung makita. Ingo ng Biblia, four horse rider. Puti nga kabayo, pula nga kabayo. Amen? Itong mga kabayo. O gibatil ni silang tanan, nahimo Luspad. Because managlahi lagi dengan Espiritu, pero isa ni. ni. nga magdala og kamatayon og mag-abri sa hadi. That's why, ang so, ng Biblia makes sure on the four horse, the black horse, hallelujah, the pale horse, amen, mukha but na ganit kini, eh. nagsunod ang kamatayon og ang hadis. Ang hadis ug ang kamatayon is connected to Lucifer na. Kay na kanina, ang susi, makes sure, siya ang tao, hallelujah, gilabay sa Dios makes sure, padulong nga to sa hadis. Pero yung ang Biblia, naasay susi, sa pag-abri. That's why, Revelation chapter 9, yung gabrihan kini, og migawas ang mga locos. A kind of spirit that invading the people today. Gani, make song, kabahin tani niya to nga na-invade niya na. Amen. Naigilas itong kinabuhi ka niya to, na make nga na-invade kita. Tama? Hey, church! Nagulitan ta sa kaaway ka niya Right? Amen. Apan niya abot si Ginoon si Cristo Megson na papantay sa krus sa Kalbaryo to bring us restoration to Himself. Hallelujah. Praise God. Amen. That's why in verse 3 weeks and then came out the smoke of the locust upon the earth, and upon them was given power and the scorpion. Have power. That's why makes so a piece of the trumpet. And what is the prophet makes Piece of the trumpet. Siya, Revelation 9. Type lang, Revelation 9. Revelation 9 1. Under the pip trumpet, their king, notice Revelation 9 1. Now the king of this great group of 200,000 horses. Now okay, interpret the prophet makes Ang Revelation chapter 9 1. Hindi, nine, nine, tapos na, nine. One, ikaw isa. recent church music. Uh, piece of the trumpet. Tama, piece of the trumpet. Paragraph 212. Sa kagamay. 212. 212. 212. 212. Katokan niya, dool-dool na to. 238 man. 212. 212. Revelation chapter 9, 1, under the fifth trumpet, the, the king, notice Revelation 9, 1, now, the king of this great group, na yung hari ni, sa dako kayong grupo, kinsa kayo ni, interpret na the fallen star, in sa the great group of 200,000 horses, horses ang itawag Megson, ano? Amen? Pero yung ano, propeta sa Diyos, in the book of Revelation, makita mga 200 demon spirits, power. Ng musulod migsud sa mga tao. Amen to invade. Hallelujah. They had a king over them. May hari uban kanila. And if we notice kung atong mabantayan, it was a fallen star. Di quote din sa Prophet Megson ang Revelation, ang Isaiah chapter 14 verse 12. Unsa yun sa 14:12? Why art thou fallen from heaven, O Lucifer? This is Bible verse. Isaiah chapter 14, 12. Why art thou fallen from heaven, O oh, Lucifer? Amen. Pwede niyo nabrihan sa inyong mga Oh, how Dr. Smith got the scrambled up there. But all right, it wasn't for this hour. All right, was the bottomless pit? Was the bottomless pit? Their king was the king of the bottomless pit. Yes. Isa na ang hari nila dito, katong fallen star, it was Lucifer. So kung nga ito nakita, Megson, grabe ang pagdagsang karon Megson no sa television hallelujah praise the lord amen unsay unsay passion karon unsay urog karon kanta pa imuha niya. tanan nga star star sa basketball sa music star R&B star unsa naman yung music na korean music na agni warag kanang murag panunundon sa tanan na pattern sa tanan amen pero gusto ko sa dili mixon ang dios nagpadala pag standard sa tuong panahon tama Hey! Amen. And that star Megson is the star of God. That's why sa Revelation chapter 3, verse 20, ang pito ka mga bitoon, yung makita sa kung toong nga kamot mo, ang pito ka hero sulod sa pito ka iglesia. And right now, we are under the seventh star. Ang ikapitong manulunda sa sulod sa ikapitong nga kapanahonan. That's why itong manulunda karon Megson, ang iyang influence sa kanato, dilita dalon sa kaaway. Dito lang sa kalibutan. Ang iyang manulunda, ang iyang manulunda, ang iyang kahayag, ang iyang influence, dalunta sa tibuok kamatuoran. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Doon you ka know klase nga bin, usa ka klase, duha ka klase nga vindication, may gusto on. nga, vindication sa, sa ministry ni Elijah, may gusto vindicate Jesus Christ. Mismo si Ginoso Christo nagsulti, I will send you Elijah the prophet ingon na yung Diyos mo yun. Ningon na yung mga apostolis, kang Jesus Christ. Hindi mo nagingon ka nga, hindi mo ipadalao na si Elias. Na, na si pero wala ninyo maila. Amen. same for magsaon, ang propetas sa panahon karoon, ingon sa atong ipadaila ka ang inyong pangasaw o nun. Ang inyong pamanho nun. Ang isa nagpalaila sa isa, ang isa nagpalaila sa isa. True, puro vindicated magsaon ang ilang mga ministry. Hallelujah, praise God. Amen. Why art thou fallen, O Lucifer? Mabasa ninyo na Megson, Isaiah 14.12, Revelation chapter 17, verse 18. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So, usa Megson. Mixon. Mone itong nagiging uh, Domingo, atong nakita Megson, uh, duha kabutang, atong nakita. Because ang Jewel chapter 2, naghisgot Megson og uh, duha, duha kabutang. Una Megson, ang Locust Invasion, Jewel chapter 1. Joel chapter 2 chapter 1 uh, chapter 2 verse 1 to 20 nagiskut megson sa again Invasion sa Locust Megson, World War II. Joel chapter 2 verse 25 to 26 makes so nagiskot og restoration. Amen. Joel chapter 3 the destruction of Israel or the destruction no dili lang destruction makes sa Israel kundi ang destruction sa tibuok kalibutan. World War 3. That's why ang Joel composed only of three chapters. Basahan tanan yung mga Biblia, pila ka chapter ang Joel? Only three chapters. But between World War One, World War Two, restoration tunga tunga sa World War One, tunga tunga sa World War One o World War Two. Nahita mo na tama? Nahita mo na pang World War Three? Revelation chapter eleven verse thirteen. World War Three na. Tama yung mixon. Between Revelation chapter nine and Revelation chapter eleven, kay World War One o World War Two, makita ni mo sa World War Revelation chapter nine. Musubuk sulod sa unaang Revelation chapter 10. Because the resurrection, Revelation chapter 10 is the restoration. Hallelujah. That's why, pinakaunang chapter, ito nung basahin na, sa pinakaunang chapter, Revelation chapter 10. Hallelujah. Verse 1. And I saw another mighty angel came down. Dili na ni Sinusiper, kasi Sinusiper, gilaba ito. Kini ang Biblia result. Kini ato Revelation chapter 9 verse 1 and I saw unsa tong 9 kini ato basahon. Kaya ay lagi wala wa na. Kaya ko basahon ako ang 9. Just ano na ipakita nako na sa inyo Megson, dili ni maura nga ang angel to di lain ni nga manalunda. Hallelujah. Revelation chapter 9 unsa unang verse Megson Revelation chapter 9. Awa. Chapter 9 hindi ni And the fifth angel sounded gitawag sa kikalimang ang manalunda ng tingog. Ang manalunda ng tingog. Pero, ingon siya, ang tingog, sa sunod siya yung manalunda, yung tingog, I saw a star fall from heaven. Star fall from heaven yung nakita. Dili ni Megson, sa 10-1, I saw another mighty na. So, dili ni Megson, so katong isa si Lucifer, this time, it's not Lucifer, this is Christ. So, ako ipakita kanya may yung eksena. Now, in Revelation chapter 9, Gabriel kuno sayawa Megson ang bottomless pit, na dito ang regions of demons, na dito so, ang mga espiritu uban niya nga gilabay, o, o karon misaka kini, tipo sa locust, o kining locust nga natubigson nga mga espiritu kini na nag-invade karon sa mga kasing-kasing sa mga tao through airwaves, through internet, through television, through your cellphone, they are invading your hearts. Amen. Pero ang Dios Megson nagpadala og mensahe. Tama? Gabriel sa yaw Megson ang ilalom aron mo ang gawai. Revelation chapter 10, naabri po ng langit o minaog ang manulunda sa Dios because if, ang Bible kinala matuman, if Satan comes like a flood, God will raise up his standard. So, dili pwede, nga migawas migso ng kaway nga wala itugbang ang Dios. Right now, sa kalibutan karon, si Lucifer naa and Christ also in here. Bini kung ang kaway karon, napurang ang Dios karon. Kung ang kaway karon migso na sa iyang mga tinunan, ang Dios pud karon ang nagatimon sa iyang mga tinunan. Hallelujah, praise the Lord. Kani makes sa ng lokang chapter 1, Locos Invasion. Unsang Jewel chapter 2? Ang saad sa kabut sa unang ulan o former rain and the latter rain. Lasa Mixon, basahon na ito ni. Makita ba na itong ulan rin? And I saw another mighty angel came down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his head. Dili niyo makita ang dili niyo makita ang rain, tama? Amen. Pero wala pwedeng mag nga kung naaga ni ulan, naaga cloud. After the rain, there is rainbow. That is the mystery now. Because the rain is here. Christ is here. Ang tinood may maghatag of restoration. As promised in Joel chapter 2, that God will bring rain, the former and the latter rain. Aron magkaundaw kamus kadagaya. Amen. Aron adunay mga bino nga maabot. Bino meaning to give stimulation right. and all is the Holy Ghost. Hallelujah. Right. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise, Praise God. Amen. Gikan sa book of Revelation, ato sa book of Deuteronomy. To study Megzon more on this kind of spirit, Megzon. Hallelujah. Now, sa book to ito, Megzon nga, as we are talking about the physical nga, locus Megzon, in the Old Testament, we can also discern unsa klase nga espiritu uh, karon sa atong panahon nga klase nga uh, locust. Yes, ayon ninyo, ayon niyo kuan uh, ha. Kay kung naghimo may gusto no, na, ng physical nga locust may ng Dios in the book of Deuteronomy. Tanawon niyo may ng spiritual locust may gusto kun sayang invasion diri sa atong panahon. Because ang locust tong panahon karon is kind of spirit. Are you with me? Right. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Deuteronomy chapter 28. So mahaba-habang basahan to, Megzon, ha? Hallelujah. Praise the Lord. As I always promise, Megson, hindi na kumahuman sa Sunday, akong ginahuman sa Merkulis. Hallelujah. Amen. For the information of everybody, we have a regular Wednesday service. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. regular na. The same Megson. Hallelujah. Hallelujah. Deuteronomy chapter 28 verse 38. So, tag 38. 38. Thou shalt carry magdala ka og daghan nga mga binhi ngadto sa uma ug magatigom ka og diutay na anak ko gusto ipakita kaninyo karon diri Megson kay daghan magson. labi na kung dito mag ka magiskot ka Megson sa denomination Hallelujah amen kung may tag investment Megson sa pulong sa Ginoo they are investing so much their effort their energy their money kung sincere lang mismo sa pagpangalaga din mo pilitin nang denomination nga wala sa nagsincere sa nang pagpangalaga. They are more sincere. Ang uban makesun kadlawon pa. Kamo dugay uban mga nalit, ang uban. Ang ang uban makesun mga denomination kadlawon pa alas tres pa. Nagludluhod na sila sa simbahan. But they don't know the God they're serving. But you can see the sincerity in their hearts. Amen. Pero mo lagi makesun dili mangudsa sa unsa pagludluhod. It takes the right approach. It takes the right word. Di ba? Eh, Megson? Naano naman si Hati Wright, Megson, sa power of the spoken word. Unsa lang yung gingon, that's the truth, Brother Branham! It just takes the right word para, para magawas ang presensya sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Now, tanong, Megson. Dili ni mo mabasol, Megson, ang denomination kung may tak tag-sincerity. Pag-invest nila, Megson, nado na yung mga pulong ay lang dala. They have their university. They have the theology. Amen. They have their seminaries. They invested so much, Megson, on the seed. Pero Megson, tanawa Megson. Hallelujah. Pero nga man, magtanong sila daghan, pero nga nung gamay naman na ilang ma? Ani. Tungod kay ang ilang ani, gidag sa Megson sa mga dangaw-dangaw, lukton, hantataw. In short, Megson, Dili sila makakuha og daghan nga naman. The spirit of Satan is already invading their palpit. Now, just to get your attention. Thou shall carry much seed into the field and shall gather but little in. Tanawa ha? Gipakita niya diri. Daghan ka sila gitanong. Daghan sila dalang ng mga binhi. Pero ngamay lang tayo ang ilang matigong. Amen. For in the locos, for the locos shall consume it. Kaya naman, ang locos may mukuha, may gsoon, mukonsumo. Amen. mag ut nini. Verse 2. Magatanong ka sa mga parasan o mga maga, magala, maga, mag, og, magagalam ka nini apandili ka makainom sa bino. Remember, my son, a seed is the word of God ang sambingay sa binhi. Lucas 8.11. Sige na, para maka ng Bible verse. Lucas 8.11. Lucas 8.11. Seed itong gisgutan. What is seed? Lucas 8.11. Ang sambingay sa binhi, ang binhi mao ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. 8.11. Now the parable is this: the seed is the word of God. Klaro na ha? So, kung nag si ko Megson ni of in application sa itong panahon karon, ang gisgo tala ni Megson pulong sa Dios. Muna karon daghan ng invest Megson sa pulong sa Dios, pero makita ni Megson, wala may maani. Wala may makuha. Di ay Megson tungod kay ang ispito sa kaaway, na mo ko sa pulong sa Dios. Nag-take note man ko. Pero ganun wala man ko'y masabot. It is the spirit of Satan. He's taking out the control. Amen. O send mo pastor. We need the rain. <laughs> Nakinanglan ta sa ulan. Kaya ang magapa balik lang sa tama nga bunga ug abot sa tanom, ang ulan lang. Amen. Hallelujah, praise the Lord. That's why duha ka ulan ang gisgutan. Teaching rain and the harvest rain. Former the harvest. It is God. Teaching that you sa walang propeta sa Diyos, gitudlo niya ang tanan mga pulong sa Ginoo. And the harvest ready, it is the Holy Ghost who will confirm, who will, con amen, who, will mag magpamatuod, magson sa pulong mga gitudlo sa propeta sa Diyos itong panahon. The pastor is going to plant the seed to teach the people. Amo lang iwali, tudlo ka ninyo magson pulong sa Diyos, but it is God who will confirm it to you. Walay pastor na kapasabot sa inyo sa pulong. It is the doing of God. Because it is God who will Amen. mag, -kumpirma, mag -kumpirma sa sa'yong pulong, Megson. Hallelujah. That's why I'm teaching farm rain and the harvest rain, meaning the outpouring to confirm the Word of God. Hallelujah. And so, Megson, thou shall plant banyards and dress them. Alagaan, magagalam ka mo at imanunin ninyo yung mga tanom? Hallelujah. Praise the Lord. Apan dila'y ka makainom sa bino, ganiha, ani, batayin niyo, Megson, kay nga naman, Megson, nga, importante kayo ni. Sa kadagandaghan nga isgutan, Megson, nga naman ang isgutan, binhi, bino, uglana. Ha, see? So, sige Unsa, what is the significant part of seed, the wine, and the oil? Kininta na, nag kang ginong so Kristo. Sa panahon, Megson, sa communion, unsa ginagamit? The wine and the bread. Unsa Bread. Ang bread mo ang binhi nga gi-cross out. Ug gihimong tinapay. The wine is the stimulation of the revelation. The oil is the Holy Ghost. So dili na ni nagisgot mention sa literal nga tanom. Nagisgot ni Megson sa spiritual nga binhi sa Dios. Hallelujah. Panawha ha, kita na tanom karon wine. Sa so, Thou shall plant vineyards and dress them, but shall neither drink of the wine. Magtanong ka man, pero di ka makaani o bino sa imong tanong. Nor gather grapes for the worms shall eat them. Ganina locust mukhaon magsochim mga tanom. Karon sa imong grapes, ang muskutkut ang mga ulod. Hallelujah. Next, then, thou shall have olive trees, because olive biagikan ang olive oil. Amen. why magso ang pinakaunang mga pagkaon magso. Hallelujah. Sa so Old Testament, na bread, na wine, and na oil. Hallelujah, praise the Lord. Mo na mixon so kung kanang harina, kita tanan mixon so tipo sa harina. Tama? Kanang harina magsoon na, uh, kanang harina pa lang ba? Kita mo harina no. Kanang ulay sa gol. Iatubang tubang ni mo na sa hangin magsoon? Manglupad yun na tanan. Gawan ninyo? Lupad yun na. Pero mixon so kanang harina magsoon. butangin niyo glana. Even water. Mix it together. Besag number 45 pa sa eh, tekpan di gina ma lupad. Yan naman. Naanay confirmation sa oil. It is the oil who will hold every bit of the wheat. Mo na kita nga ng alagad. Kung walay huligo sa tuo may gamay lang ang hangin, manglupad na ta. Gamay lang ang pagsulay may mulakaw ka na, musurinder ka na. But there is the presence of the oil. The presence of the Holy Ghost kung sang hangin, Megson, di ginamapalit nga naman. Gigunitan ka na, Megson, in the mighty hand of Jehovah. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Although, Megson, physical na, kaya ginahimo, but that is symbolic. Because all natural is being type to spiritual. Hallelujah, praise the Lord. That is the preaching of the message. Hallelujah. Thou shalt have olive trees throughout all the coast, but thou shalt not anoint thyself with the oil. Ano ba? Seed, wine, and the oil. Mga component may gsoon naghisgot tanan ka kang ginoong Hiso Kristo. Hallelujah. Isa, I am the bread of life. Amen. Siya ang wine may that stimulate the revelation. Sa I am the oil, the Holy Ghost. Kanyang tulong naghisgot ka ng tulong kang ginoong Hiso Kristo. Muna may daghan ka rin may gsoon ang nag-invest may Ay mga binhi. Pero may gsoon, nagapangani may gsoon o gamay lang. Amen. Nagtanong Megson, naluya sa mga gra. Pero Megson, walay revelation na makuha. Amen. Nagtanong mga olibo Megson, pero walay lana na makuha. Hallelujah, praise the Lord. Ganun man, inusin ni Megson. Hallelujah, praise God. Inusin ni Megson. Inusin ni Megson. Thou shalt plant vineyards and dress, let like thee drink of the wine, nor gather the grapes, and the worms shall eat it. Ang wine, Megson, means stimulation. Wine, stimulation, meaning stimulation is to grot. Kanang mo lambo, ba? Mo lambo? Daghan may son nga mamino sa pulong sa Diyos, pero wala'y paglambo. Wala'y stimulation. Alright, We need to grow with the message. Right. Kinanan mo lumbo, tamig son sa itong pulong nga nadungog. Hallelujah. Amen. Amen? Hallelujah. To set fire. Kanang revelation may son, kanang stimulation mo, na ano mo paka magpa kanimo ka ni mo. Kanabit nga, mamino ka sa pulong sa Diyos, na ay mga butang, wala pa'y Domingo na na-excitement sa mong kasing-kasing. Unsa dapat ka ang buyan sa Ginoo? Unsa dapat ka ang butang ako may baluan? Yeah. That is stimulation. Right. Yeah. Paguman sa stimulation then the Holy Spirit will come. Kay dili pwedeng maguna ang oil without the wine. Nako ang mix May process mix seed, the wine and the oil. Na Because but thou shalt not anoint thyself with the oil for thine olives shall cast his fruit. Amen. Manahulog, hulog, mga no. So, wala. In short, mag-invest sila, wala yung mga makuha. Magtanong magbinhi, wala yung maani. Nagtanong mong mga ubas, wala yung maproduce nga wala Kaya kaunon lang ang nila mga ubas sa mga. Nagtanong mong mga olive mix, sure, mga hulog lang ang mga bunga. Meaning, dako ang ilang pagpagpaningkamot, apan mo ang Diyos. Pahawa, wa kong ila, mga mamuhat o gdautan. I am now interpreting to you the Old Testament through the teaching of the New Testament. Hallelujah, praise the Lord. 41. Dream Exxon. Tanaw, Exxon. Tulog butang ang gikuha. Una, seed, the wine, the olive. Tanaw, Exxon. Binhi man ang isgutan ini. Pero nga ni Kalitman, o ni Kalitman, Exxon, o sulod ni nga klaseng na verse. Tanaw man ang isgutan lahi. At tanawan nyo, ha? 41. Dito ganyan, di ba? Una, binhi. Ikanuha, e wine. Sunod, olive. Pero ni Exxon, nag sa tanong, pero kalit Exxon, ni Kalitman, lahi. Taha? Thou shall beget sons, sa mga anak mo, mga anak ng lalaki, mga babae. Now, he's talking about now the family. Look at Dealing with, nag-deal sa Megson sa mga tanong, karon nag-deal sa directly Megson sa pamilya. Thou shall beget sons and daughters, but thou shall not enjoy them, for they shall go into captivity. Kaya nga naman, dili na ni mo enjoy ni mga bata, kaya naman, ang mga mga anak Megson, hindi niyo mo makuha ng attention nga naman. Ayung mga anak busy na sa cellphone, busy na sa paglaglag, busy na sa paglakaw, sa kalibutan. Hallelujah. naatod kay anak Megson but you cannot enjoy because they are already captive. They are already slave with the word. Because of the locust invasion. Usay siguno Megson, kapila pa ka musagit? Aron makasabot ni naman. attention is not in your voice. Because there are many voices today. That brings uncertainty to the church. But there is only one voice. Ano naman yung saka tingog magsun nga ato na dumugtanan. And that is the voice of God. That brings certainty to the church. Muna yung inganak importante magsun, ang mensahe nga ato na dawat. Muna nga, inganak importante nga, mga pastor, magpabilin kung unsa ang giwali sa propeta sa Diyos. Gawas sa tingog sa propeta wala na nilaing tingog. Hallelujah. The pastor is just to re-echo the message. The prophet is going to reveal the mystery. The pipehole ministry will explain the mystery. The same mystery was being revealed. The same ministry, mystery was being explained by the pipehole ministry. Hallelujah. Now, Because God is dealing personal pronoun. I will restore to you personally. Hallelujah. That's why Megson, make mo It is the ponte. Na kaisig na agna, kaisig lakaw, mo ni influence sa mga bata. It is the mother will always constant makes on magpa-remind sa mga na because it is the power of Satan today. That invaded the very heart of the people. Hallelujah. Unsa pag baglus sa ginikanan ko ang bilganan pud. Otro pud nga invade na. See? But God said, I will restore to you all the things If the locust eats on the seed Insa, mabot ang panahon na magtanom ka gamay, pero ang kadagaya, mabut ka ninyo. Di ba mo ito sa Agenemis sa Joel chapter 2? Hallelujah. Now, in Deuteronomy. Because I am talking here about the denomination. Ang mga paghago nga wala maigsoon tungod kay, hindi nila makita nga, naghago man tuod sila, pero wasa ka mo lumaigsoon that locust is already invading. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Thank you, Deuteronomy. Captivity. 42. All thy trees and fruit of thy land shall the locust consume. Nawa? Uh, he's got all the trees and land. Pero so tignan so yung magsoon. Naman din magsoon, ang inyong mga anak, that is the fruit. Ito yung mga anak na ito ba? Mga bunga na ito na? Sa ito mga kanan. So, mga magsoon, kung bunga na ito na magsoon, bantayin ninyo yung mga anak, kaya basig mauna inyong mga anak, i-consume e, na sa lokos. Amen. I am reading to the scripture in the scripture, the scripture in the spiritual perspective perspective of it. Kaya kung unsan mahitabo sa physical, mao mahitabo sa spiritual. Ano may mga, Pastor, nag na naman sa tanong, may na nabot sa mga bata? Because your sons and daughters is the fruit. Mga bunga na sila. Amen. Praise the Lord. Imo nang padakon, ay mo nang mag-invest ka na may son, pero sa man, para, gidala na sa oban. Nang lakaw na, Di na ka na honag, mga ginikanan, di na mo tabang mga ginikanan. Evaded. See? Hey church, that is the reality. Di na nasa lagma nga nahitabo. No. Everything has influence. Everything is in the scripture. Amen. Amen. Ma, hindi mo ni kumuto magson nga kun madagug ni mo ni ang tama nga mensahe nga dili ni mo ma-restore ang imong tama nga relation dito sa mga gidikanan. Cool. Dili mo ma-restore ang tama nga relation ni mo sa imong kaigsoon. Sa imong mga anak, dili no. Kung di mo matama, ma-restore Megson ang imong relasyon Megson sa imong pamilya o sa lain tao, it's the power of the restoration to you. What is the purpose of preaching of the restoration? Theory? We are not teaching theory. We are teaching reality. Realidad. Hallelujah. Praise the Lord. Kung saan mong pastor, nadilipan kung ba bana. So what? Kung magtotoo ka, kinala ni ipakita lang nimo kung unsay imong gituhan si Kristo. Yeah. Ingon ko ang Korinto, ana na nay mga babae nga ilang mga bana dili magtotoo, panalanginan sila. Amen. Gani maluwas ang inyong mga banak, panalitan magson. kung ikaw nagmatinud sa pulong sa Dios. It is written by Paul. Yes. Can you see the power makes imong sa panimalay? Even ikaw lang ang nangalagad? Yes. Because ang imong gidala Megson has a transforming power, nagahum na. Yes. Dila na napulong mo na ang wala. Nagsimba man ka, ganun yung anak man ka. Because they cannot see the transformation to you. They can only say that you're seeing that they're Christian, but the life of Christ is not in you. Masinsa mo, Megson. Hallelujah. Ang akong ginawali din, Megson, I am preaching to you. God. This is not the house of entertainment. This is the house of correction. And correction begins at the house of God. Dili neto kalawasan. Kayong kalawasan pa rin, panaghanay, alam, alam, mag-iino mo, ala, sunod mo, luwas mo. Patatid natin the scripture. Kung yeah. saan mo na ako na ako yung nga ako tanan na mo, yung hapin nilang tanan dito sa inferno. Yeah. Walay problema, Megson, pila na lang mabilin, Megson, basta importante. I can present to you in God, Megson, nga nagpapatun sa pulong sa Diyos. That is the very purpose of the message. Hallelujah, praise the Lord. Kung na Megson, there sa an end message, bawal mo compromise ang mga preacher. Hallelujah. Amen. Ang mga tao may gusto try to compromise, may gusto i-try nila may gusto compromise ang magwawali. Ang magwawali may gusto try to stand, dili pwedeng mo compromise. Pasensya na mo kung supak na sa pulong imong ginahimo. I will not go with you. Because we cannot dili na to pwedeng compromise ang pulong sa Ginoo. Kay kung may compromise ta Megson, na wala ta nagduwa-duwa ani. Pero dili na mao Megson, ang resulta sa mensahe nga aton na dawat ang resulta sa minsay nga ito na dawat, it will give us a new life, a new perspective, a new view of life. Bago nga klase nga pang lantaw sa kinabuhi, nga nakasintro lamang magsun sa itong magbubuhat kung kinsa kita, diha sa nga tubangan. Amen. Hallelujah. That's the purpose of restoration. Deuteronomy chapter 11. Diri may gisgutan sa Deuteronomy 38, na magtanong ang mga tao, walay maani. Grapes, walay mawain. Olive, walay mahimong lana. Nay mga anak, dili nila magam, dili nila magamit. Di magamit. Kay maulipon lang. Kay kining tanan ayon sa all thy trees and fruit of thy land shall be locust consumed. Unsa ilang locust makes sure on Revelation chapter 9, the spirit of Satan that is invading today. Not just the personal life. Pastor, mi surubre ang yawa magsun. Sure pastor sa bisan pa sa reliyon, bisan pa sa reliyon. Mabitaw na ingon si Apostol Pablo, bantay ninyo kay wala na ako diri. Nga dunay mga karn nga nagsulob og karnero preaching gospel, pero ang sasulod, lobo. What's purpose of this? Paul is giving discerning to the church. Dili, tanan, mag-asulti ka na ako, gino-gino maluwas. Kung dili, kato lamang nagtuman sa pulong sa Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Amen. I'm preaching to the New Testament by the preaching of the Old Testament. Deuteronomy 11, verse 8 to 21. Hallelujah. Praise God. Gamay na lang. Apo ka to nga, Megzon. Hallelujah. Amen. Pero ang Diyos, Megzon, mga panalangin. Therefore, shall we keep the Megzon. Alahin eh, kanya, kung, mag, mat, kung matay na ito, Deuteronomy uh, 38, atong ma, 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 kung nga, motto, mga Megzon nga, mo ito mga tao nga nag-invest o um, maayo, binhi, invest sa wine, na makasabot-unta ang mga mimbro, makasabot-unta, daghan lang ba ito, Megzon? Mga programs and everything. Hallelujah, praise the Lord. But, ang ilang mga programa o mga pasundayag, Megzon, dili makadala, Megzon, nga ito sa kalikod, sa pagpangalaga. Amen. Because yung unang Biblia, yung unang papeta sa Diyos, Baptist, Baptist seed will bring forth Baptist sons and daughters. Catholic seed will bring forth Catholic sons and daughters. Amen. Hallelujah, praise the Lord. But if you are born with the Word of God, Amen. Amen. Apat ka na tao kada sa pulong sa Dios. Mga pamunga ka maigson og mga pulong sa Dios. That's why maigson dili maigson introduce nato maigson si Kristo, ang atong reliyon. Dili nato introduce maigson ang atong ang tao. Ang atong introduce diri si Kristo. Aron mga pamunga ka og Kristo nga pulong. Hallelujah, praise the Lord. Mo diri maigson di ka makita maigson nga ipatas ang tao. Dili mo makita diri maigson nga natay mga leader, mga superintendent. Because God is always sovereign to his church. Ang Dios kanon na nagalihok sa kagulingon nga iglesia. Yes, Hallelujah. Amen. Verse 8. Therefore shall you keep the commandments which I command you this day, that ye may be strong, and go and possess the land, whither you go it, possess it. No now, Megson, gitawag na sila nining panahon na Megson, ang Deuteronomy, the book of Deuteronomy, ang book of Exodus, moto ang panahon na ipagawala sila sa Diyos sa Egypto. Tama? Hallelujah. Hey, church. Ang book of Exodus, moto ang panahon nga Ipagula na sila sa Diyos sa, sa Egypto. Tama. Ang book of Deuteronomy, mo na journey nga, ibalik, ibutang na sila sa Diyos nga sa saad nga. yuta. Sa kuwan niyo mix So from coming out and entering into. Di ba journey na to ni? Di ba kita ang mga tao nga ipagawas? Come out of her, my people. Kakita her? The system, the churches, the denomination, Egypt. Hallelujah. Come out of her, my people. Kanuman, pag ulaon kaniya kay dalon kaniya sa kasal sa kordero sa kaminyoon. Asa dia dalon kang Kristo Jesus. That's why Revelation chapter 18 come out of my people. Pagabot sa Revelation chapter 20. The marriage of the Lamb has come. Pagabot sa Revelation chapter 20, the millennium, makita na nimo maguban ang lalaki babae nga to silang bagong apuloyanan. Yeah. That is the series of the Bible. Hey, church, hallelujah. Praise God. Amen. Now, pero sa dinimegson, ipagulas ka niya, Amen. And that ye may prolong your days in the land which the Lord sware unto your fathers to give them to their seed, dili seeds. Asa na yata kini nga kasi yuta? sa mga binhi, dili mga binhi, seed, dili seeds. Si Abraham daghag binhi, tama? Amen. Nasay anak magsoon sa tungyang katabang, Nasay anak magsoon kang hagar. Pero ang binhi nga kita ilas sa Dios ng binhi kita sa Dios ang tunay seed, Isaac lang. That's why ang covenant, dili tanan magson makadawat. Ang covenant para lang sa seed of Abraham. Na yung physical seed si Abraham mo ang hudiyo, ang spiritual seed of Abraham mo kita ang bride. Because yes. naturally, it's always type of spiritual. Right. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Now, ano yung Verse 10. 9. Their seed, and the land floweth with milk and honey. Now, tanaw mix on. kining bagong yuta, nga diin, gipagawa sila sa Dios. Layo ra kay Megson sa kung unsa ang daan nila dito. Kay dito, naik locus invasion. Maghago sila pero walay matanom, makuha. Magtanom sila walay makuha. Ilang mga anak Megson maulipon ra. Pero ayon siya, kining dapit nga kung pagadalan kaninyo. Ang yang ang yang sulti Megson, hallelujah in the Bible yun sa A land that floweth with milk and honey. Usa ka dapit nga mag-awas-awas ang dugos o ang ang gatas o ang dugos. Hallelujah. Amen. And Christ is the honey in the rock. Amen. Di ba kabalutan na Megson, Christ is the honey in the rock? Nasa Megson, kung nahirin to... uh, ang sakit, daghan itong mahaagian ma Megson in the Bible. Tapos ay ang mga karniro, kanyang tinuod niyo magbalantay, ang karniro, magbalantay, makuha na may gsonog bato. Bato ah. Kanyang slime nga bato. Pahiran na niya maigsoon og hani. Niya kita pero maigsoon nga nagsakit, ipaduol na niya. Ipatilap na maigsoon sa magbalantay. It is not the honey, dili ang honey maigsoon ang mag-ayo sa karnero. Katong slime maigsoon nga matilapan maigsoon sa karnero, moto ang tambal. Because the rock is Jesus Christ himself. Ang honey Megson mura na sa itaod para mukatso ka tension Megson aron mutilap ka. Pero dahil imong inatilap Megson kay na-enjoy ka sa honey pero wa ka bolo Megson nga katong slime di ay nga gipagunitan sa magbalantay Megson. Hallelujah. Amen. Motoy makaayo Megson. See? And the rock is Jesus Christ. Walay lain makaayo Megson sa karnero sa Dios mo ang bato Amen. na si Kristo Jesus. Hallelujah. The rock of revelation. Hallelujah. Honey in the rock. Di ba kang, diba, kang David na There's a honey in the rock, my brother. Yeah. There's a honey in the rock for you. Meaning, there is healing in the Word of God. Yeah. There is restoration in the Word of God. Yeah. Healing makes on, pasabot, daan nang maayo imong lawas. Right. Kaya lang nagsakit ka. That's why makes on, kung nanay healing, pasabot, girestore na kung unsa ang wala kanimo. Yeah. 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 Hey, church. Hallelujah. Amen. Kining saan ngayon ta? Flowing. So, das ka na gaya. Dito, Why ni? Hallelujah. Ten. For the land whither thou goest and to possess it, kay ang yuta, karon mixon, kay ang saad nga tung pagadtuan. Hallelujah, praise the Lord. It's not as the land of Egypt, tanawa, di compare niya. Dili ako na compare ang Bible in the book of Deuteronomy because ang Exodus pagpagawas, Deuteronomy is entering into. Hey, church, hallelujah. Tanawa Process? It's not the land of Egypt. Kaya katong to, kaya yung ito kay yung i-compare. Dito sa to, magtanong mo, wala may makuha. And yung mga wine, wala may maani. Ang yung mga olive, wala may mahimong mga lana. Pero yun sa, kiningyutahan akong pagkatuan dito kaninyo ninyo. There is now a comparison between the two land. Egypt to the promised land. Hallelujah. Praise the Lord. From denomination to Christ the word. Amen. Hey. Gikan sa kalibutan, nga ni kang Kristo karon. Gikan sa kalibutan, nga sa kalibutan, pulong karon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. For the land where they will go is in the yuta ngayong pag possession. It's not a land of Egypt, comparison sa Egypt. From whence ye came out. Asa pumugla? Egypt, Babylon. Come out of her, my people. Yeah. Gawas kamo sa sistema. Gawas sa sa pamagi. Kaya naman, dalon kamo sa akong kagulingon ng pamagi, sa akong kagulingon ng yuta, nga ako ang mag-atiman kanina. Where daw's sowed thy seed. Dito na tanong mo sila sa Egypt, tama? Egypt, tama? Pero wala sila yung ani. Eh. Pero dito, patanong mo niya po sila. So, thy seed, and water it thy foot as thy garden. adra. Dito, Mixon. Iyeng, bantay niyo na. As I'm going to read the scripture, na, natin daghan na na makita. Kaya yun sa dito, Mixon, kaya dito ka mo sa Egypt, tanawa ha, dito ka mo sa Egypt, from whence he came out, where thou sowest thy seed, gikan mo sa Egypt, dito mo nagtanom. Aha. Dito mo gipagula. Nga nagtubig mo sa inyong mga dire tabi saya bisod. Iyang ikumpara mag sod kung unsa nilang klase sa pagtanom, unsang klase nga pagtanom pagpatubo. Pag sama dama, dili sama sa yuta sa Ehipto. Diin ka mo nag Diin nagpugas ka sa imong mga dinhi og nagbobo ka pinaagi sa imong tel? Te imong tel te nga naman in Egypt makes in physical Egypt. Physical Egypt pa? Kung mabasa mo, Megson? If you're going to, mabasa mo, magtuon mo sa uh, sa, sa ancient Egypt, ilang pamaagi sa pagtanim, Megson, aron mo tubo ang ilang mga tanong mga tulay, ilang mga gulay, ilang mga tanom yun nila, Megson, naghimo sila, Megson, og mga kanal. Naghimo sila, Megson, og mga irrigation. Mga binuhat sa tao para ang tubig sa Nile River mudagan padulong sa ilang mga tanom. Instead, Megson, they want kinang nila, um, Megson, og buhat sa tao a man-made works. Di man tumabot ang tubig, mixon son, kundi buhaton sa mga tao. Meaning, ang kadagaya, mixon o ang panalangin kanila, tungod sa mga binuhat o mga tao. Dili mabot ang tubig dito, kung dili mag, na, magplastar ang mga tao, maghibog mga kanal para ang tubig mo dito. Kaya yun siya, dito sa ito, magtanong ka mo, magpatubig ka mo sa inyong mga kuhan, pinagis sa mga buhat sa mga tiil. By irrigation. Kaya gusto nako ko i-compare kanyang Megson kung unsa ang klase sa pagpatubig sa pagbuhi sa Diyos sa binhi ngadto sa Ehipto ngadto sa tubig Megson sa binhi ngayon lang itanong ngadto sa kanaan. Hallelujah. Tanaw niyo Megson ha. From whence thou came out where thou sow which they seed and what thy they seed with the foot as in garden of herbs. No? Mugya po sa denomination Megson na makita. Puro pagpalingkamot sa tao Megson aron wabot Megson ang kanagaya sa mga binhi. Work of man, mga programa, sistema, dogma, Megson, ibutang sa iglesia, Megson, para, ingon Megson nga, madasik po na yung mga kaigsonan. Pero sa ilahang ka ingon nga pagpaneng kamot. But, tanawa, Megson, but, now, tanawa, Megson, there is a contrast. Hey, church, see the Bible? There is now a contrast. Dito, ning kamot ang tao para ang mga tubig, mat matubigan, Megson, ang ilang mga tanong. Hey, are you with me? Napa mo, diya? Hallelujah. Praise God. But, contrast, but in the land, apan ni atong yuta, ah, kitong dito sa Egypto mo. Tanong mo dito, kamo mismo naghago, hala, para mo abot na, mga tao nagtanong, hala, himutang mga imbornal, himutang mga kanal, para ang tubig sa Nile River. Meaning, ang sistema sa tao, ang una-una sa tao, mo ay nagtanong, mo ay nagpahatag kinabuhi sa mga tanong. Pero yun sa tiri, apan dito yuta, But it the land whether you go and possess it in your mangkon. It is a land of hills and valleys and drink it water of the rain of heaven. Ditong dapita, dili na kagulingon <erin> magson nga ang tao mo tubig sa matag bini. mabuhi ang mga bini. Dili, niling dapit to karon dili tao programa sa tao, makabuhi <thicker> ka ninyo. Ang ulan, ang baptism of the Mismo ang Diyos magsun, the rain itself. Christ itself. Siya. Ako mismo ang magpaulan. Ang magbuhi sa inyong mga binhi. Ang mutanggalan ng klase ng mga mananap. That's why, yun siya, uh, hills and valleys and drink it water of the rain of heaven. Verse, sorry, a land which the Lord thy God cared for. Ang yuta ang ibantayan ni Jehovah ang imong Diyos. Ang mga mata ni Jehovah ang imong Diyos kanunay anaasa ibabaw niya. Dili ang mga tao maigsoon, dili si pastor, mo sigbantay sa mga kongregisyon. kaya kongregisyon, si pastor, apoy tanahon. Dili maigsoon, dili. Dili maigsoon, it is the Holy Ghost. So tiyan nyo ka mo it is the Holy Ghost who care for you. Kaya ang Diyos ang nagtawag ka ninyo, that's why ang Diyos, adunay gugma diha ka ninyo. Hallelujah. God always upon it from the beginning of the year, even unto the end of the year. Siya ang nagpagula, siya ganyan maigsoon ang nagdala ito. Pagawas. It shall come to pass, if they shall hearken diligently unto my commandments. Na mixon. Pagabot mixon sa yuta nga saad, na adunay kita og mixon covenant, conditional covenant. Amen. Dili -di mabot mixon nga kadagaya sa Dios kung di ka magbantay sa yung mga pulong. Bantayan pud nato yang mga pulong. May nga ngoban ah, ako, Brad. Pastor, bahalag na nako sa kalibutan total, akong ituhuan nga gipili na akong dahan sa Dios. Dili -di na mao mixon ang, ang kamaturan. Kung gipili kang daan sa Dios Megson, magmanifest ang imong kinabuhi nga gibago ka sa Dios. Walay gitawag sa Dios Megson nga wala niya bago ha. Amen. Amo ni katarungan sa uban. Nanas minsahe, mingon na sila nga ah, tuo man kong predestination. Gitawag mo kung daan sa Dios, balag na ako karon sa kalibutan mo akong buhaton. Predestinado naman ko matug langit. Kalo sa imong predestinado matug langit Megson na sa kalibutan. Kaniyad do, nakakas kalibutan, apansin na nadungog niyo ang sa Dios, na transforming power. Ang imong kinabuhi karon magsulti nga ikaw gitawag sa Dios. Dili kay magpabilin gyapon nga kalibutan nga kuno ni imong kagulingon nga predestinado ka na. You are just fooling yourself. Giilad lang ni mo imong kagulingon. Hallelujah. To love the Lord your God and to save him with all your heart and with all your soul. Hallelujah, praise the Lord. Verse 13. And it shall come to pass, it shall diligently unto my commandments, and I command to you this day to love the Lord your God and serve Him with all your heart and with all your soul. Mo ni pagpangalagad mo sa tibok ni mong kasing-kasing o sa tibok ni mong kalag. This is dadan niyo igsod this is conditional. Amen. And I will give to you the rain. Amen. Usay niya. And I will give to you the rain of your land in its due season. Kisa ng rain, kisa ng land. Mo ni tawag igsod ni spiritual food in due season. Mo ni igsod ni Paul. Food in due season the first rain and the latter rain, for thou mayest gather in thy corn and thy wine and thy oil. So, giusap na po. Tungod nining ulan na, makatigom ka mo sa binhi, sa bino. Huwag sa lana. Pero kung sige kuha sa Hawaii, Megson, nga sila makakuha sa bino, lana. na, kagikaon sa doktor, Megson, sa lokos sa ilang mga tanong. See? It is denomination. Daghan nilang mga effort, daghan mga tanong, ilang gusto mo yung mga, But, walay revelation nga makuha ang mga tao. Walay baptism of the Holy Ghost nga makuha ang tao, Megson. No, walay pag abris sa mga mata. Nga naman, tungod kay, nisi-invade Megson ang locus kanila. But ato na people nga ipagawas diha, Megson, sa, walay mga lakton, dangaw-dangaw, nga mo dapat kaninyo, nga naman, ipadala ko ang ulan. Aron mabot ang kadagaya diha kaninyo. Hallelujah. Yung Megson, they corn and they wine and they oil. 15, and I will send grass in the fields for the cattle and the maize, eat and be full. Bisan pa yung mga tanom magpatubo sa mga dahon aron kaya dadon ni ang inyong mga mananap. Hallelujah, praise the Lord. And take heed to yourself that your heart be not deceived. Tramixon ha? Geek, butang niya ang warning Mixon kay ang deception, ang deceive, ang limbong mo nang buhats kaway. Amen. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Bunang kahenta garon sa Rusia. Gilimbungan sila sa tao sa Dios uh, sa, sa kaway. sila, ako na ka nga ako dato, awala ah, wala na yung makulang ka na ako. That is the condition of the denomination. Wala yung makulang nila, kaya nasa lay kwarta, na yung mga eskwilahan, gwapo ang mga simbahan, di, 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 kampanilya ang mga magwawali, gikan sa mga seminaryo, na ay didi, na ay doctor of divinity, mga theologians, tagan, pero sa kalibutan lang. Pero pag na nyo sa sulti. Walay makulang ka na kay kaku dato. Sila na kanayo na sila dato. Walay makulang kanila. Pero ang Diyos resulti, wala sila masayod na sila kabus, makaluluoy, hubo at tubangan sa Diyos. Dati okay. sa kind of condition may zone mara kayong magtanaw buang makita mo ng buang maglakaw-lakaw. Pilingan ang ng buang maglakaw-lakaw. Wala, gwapo kay siya. Wala. Pero tanawan ka mo sa normal yung mata. Pati ka nang lipaya no, nga. O si Kaligo. Ma baho kay siya. Nakita ka mo literal nga buang ba? Pero maging buang Dato kayo ko. Sagit-sagit Parang wala'y problema. Pero sa imong person lang natin ang naluoy ka. Tama? Ngayon naman, lahi ang inyong ginasulti sa kung unsa ang nakita mo. Kabalo, sultihan ka mo kang magson. Daghan ka rin ngayon sa religious sector, religious group, nga ang inyong nakita magson ng na nakita sa tao, lahi sa nakita sa Diyos. Diyos so, ayayon ng Diyos, wala ka ba kamo masayod niya kamo hubo? What is hubo? Nakedness is a product of sin. Ang pagkakabos. Di lang, kabos kita, kabos manta physical. Pero may eksodin ako, akong baba niya, may eksodin ko siya, nakadawat tanin niyo, sobra pas bulawan. Dili nga bulawan, spiritual nga bulawan. Kabus man ta sa pisikal nga mabutang. Kusog diyan kamu mo, kamo ang pinakadato sa espiritual nga butang. Daghan naghago karon may ikson, pero walay binhi nga makuha. Daghan na tanom karon may haleluya, apan walay bino nga makuha. Daghan karon na tanom may eksodin mga olibo, apan walay lana nga makuha. Apan gisaad ka yung mga pilili sa Dios na magdadala akong ulan. Na magkaon ka mo sa kadagaya. Asa ka kadagaya? 1,200 messages you can hear. You can hear with your own words. Stimulation of revelation. Nga magtubo ka sa pagpangalagad sa Dios. The oil. Oil symbolizing the baptism of the Holy Ghost. Hallelujah. That is the message. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Yun din, Migson. Gamay na lang, Migson, ha? I will read to you the Bible. And come to pass it shall hearken. I will give you the rain. Ang sinasad niya, hihatag niya kanato to daw mga uri Migson. And I will strengthen grass, grass, the cattle, and you eat and be full. Take 16. Take heed of yourself that your heart be not deceived. And ye turn aside and serve other gods and worship them. Bantayan niyo kaya tungo na ninyo ang kanagaya. Basta ninyo, musim ba na puglayin Remember, ang tawag ay karoon, nagalimbong ka ninyo, Amen? The white horse in the Bible is deception. Nga magsulob sa karnero, pero lubo di ay. Amen? That's why the church needs a discernment. 17, and the Lord wrath, and the Lord's wrath be kindled against you, and he shut up the heaven, and there be no rain. Kaya namin, may ulan may egso, tungkol din sa kasuko sa Diyos. And that the the yield not her fruit, And you perish quickly from the good land which the Lord giveth you. Hallelujah. 18. And therefore shall be lay up these words in your heart and your soul, and bind them for a sign upon your hand, and they may be as frontlets between your eyes. And ye shall teach them, your children, speaking them when thou sittest in thine house, and when thou walkest thy way, and thou liest down, and when thou risest up. And thou shalt write them upon the doorsposts of thine house, and upon thy gates. that your days be multiplied in the days of the children in the land of the world swear unto you the fathers to give them as the days of heaven upon the earth that carry much seed into the field that shall gather but little in for the locusts shall consume it hallelujah that shall plant vineyards and dress them but shall neither drink of the wine nor gather grapes yung usap nya, niya gitanaw niya ang kalainan dito sa Egypto o diri karon sa minsahe hallelujah praise the Lord Thou shalt olive trees throughout all the coasts, but thou shalt not anoint thy eye with, with oil. For thine olives shall cast out fruit. For thy shall got sons and daughters and they enjoy it. For they shall go into captivity. All the trees of fruit they land shall be locusts consumed. Hallelujah. Amen. Last quote makes on and we're going to end the service makes on. Jehovah Jireh, right makes on. In the last days. The Bible said that the devil would go like a roaring lion. Lying wonders, deceiving. Sama sa saliyo, nagangulog, nagpangitag, tukunun, nagahatag, megson, mga bakak ng katingalahan sa paglimbong. Tama ba kini? Is that right? And when all hell open up, all hell open up, Revelation chapter 9, Tibuok, Hadis, that's why megson, kining kalibutan na karoon, itawag sa prophet, this is today, Satan's Eden. Ayun yung Panginoon mo, megson nga, impirno, init kayo, impirno. Impirno nga ta karon may gusto ning nga impierno karon sa kalibutan. Satan is making ang kalibutan magsun. Ang kulang na ng kalibutan na magsun, that's why magsun, kulang na ni kalayo na lang. Hallelujah, praise the Lord. Ang kagubot, ang kasamok, ang tanang butang, na ana sa kalibutan karon. Hallelujah. That's why yung sa magsun, in the last days, he said, the devil will go about a lolling rayon. Sama po siya sa leon, pero ang Diyos na kitang tinutin ng leon, siya magpakaliyon po. Diba? kay kaya ang yawa, great impersonator. Amen. Diba? Ang yawa, may gusto, Isaiah 14. Iyon sa, sa, gusto po siya magpaka-Diyos, mutindog muli, mulingkod siya sa lingkuranan sa Diyos, o magpaka-Diyos. Amen. Sa ikat ni naglingkod siya sa templo sa Diyos, o nagsulting nga siya Diyos. Amen. Pero sama lang, kay great impersonator lagi. Rolling lion, lying wonders, deceiving. Is that right? Prehon sa Mixon. And when all hell open up, with Edi na, kano man? Yung sa Dios, dugay rang nabrik ni. When all hell open up, ang tibuok hadis in Perno, Revelation chapter 99, The the star ang malunda si Lucifer na isusi yung yung Gabriel. Ang hell may surug na sa karon. Migawas ang locust. That's why ano na? Locust invasion karon. The spirit. Bisan pag naabri ang tibuok. Hadis karon. ingon sa remember bantay hinum dominyo kini. All heaven open up to see. Kaya man sa yao mekso ng ang imperno karon. Ingon pa lang niya. Propeta sa Diyos, ayaw kaya ang langit po karoon, giabrihan sa Diyos. Because if the enemy comes like a flood, God will raise up a standard. God bless you. Ang Diyos mga panalangin ka ninyo. Hallelujah. Amen. Let's all stand. Nindog tamig soon. Hallelujah. Amen. Let's sing the song, make on. Hallelujah. Sing of inspiration, make on. Hallelujah. Though we are tested. Amen. Ang yawa kit make on, kung gusto niya on, make so on, kining bunga, kining fellowship, kining kinabuhi, kining bark, make on. Hallelujah. Amen. But all is a testing part. Amen. But God is always, amen. padayon lang. Ngayon naman, nagububukos kong ulan, araw ni hatag ka ninyo, ang tanang mabutangin yung kinahangalan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Once again. Hallelujah. We walk by faith. We walk by faith. And at my side, our eyes look to the unseen. Our Lord Jesus. The pathway to glory is through suffering. suffering. So count it oh, all oh, joy when, when you fall, fall in thy frustration. For it's only to bring you to the perfect place. place. Though we are tested, though we are tried, God oh, bless you, okay, so. in the midst of it all.